Hello mga ka-listeners! Kumusta ug maayong hapon? Ang oras alas 2:39 sa kahaponon. Medyo madag-umon ang kahaponon mga ka-listeners, pero igang-igang gyapon no bisan pag nidag-om, pero igang gyapon kay naghalo ang dag-om ug ang init no. Nya gikan ko ni nag-uwan ganina. Abi kog bagyo na mga ka-listeners kay kusog ig hangin ba nya ang niaging adlaw pa ni kasugod kusog ig hangin nga abi kog bagyo gyud kay piti-piti yung agi sa sin ba nya mga tanom pangbali ag ubang tanom no? Grabe. So na bagyo sa laing lugar mga ka-listeners no? Ako kay asab to dapit dito Luzon. Ako kung tanang balita pod pero mo na mo istorya ba na ako ni bagyo sa laing lugar no. Mo dai nga murag kusog king hangin ba. Daghang mga kahoy nga nagabali gyud ang mga sanga. Pag mga punuan sa kapayas ipang tumba no, ubang punuan kus kahoy ipang tumba sa kusog nga hangin no. Nakaambit sa bagyo sa laing lugar no. Nya karon ba apa si Mayo pasinsa ako ka-upload gabi gabi ga-arrange ko sa drama nga Pobreng Milyonaryo no. Kay daghan kung sige comment ba nga ibalik ko ning drama ha, Pobreng Milyonaryo mga ka-listeners. Mato gabi akong gi-arrange nako. Nya pag gid ako mahuman yun no. Giabot yung nakatuog ko. So, nakatuog bita-bita po nakatuog sayo kay nawawa ang labad sa kong mga ka-listeners no. So nungdan yun sa labad sa kong kini yun ay tagdugay matuog ba. Ning kadlawo na matog alas 3 sa kadlawo ning ana no. Mao gid hinungdan sa labad sa kong kay nakatuog kog sayo. Man ko naman maglabad ang sige kog tuob sa gunsong kog tuob mga ka-listeners no. Sa gunsong tuob kay mao lagi labad ba. Gabi nakatog sayo bita-bita akong paminaw kay kuan. Wala ang labad. Pero gatuob gyapon karon kay kuan kini lagi mapasar-pasaran pud mo hinungdan. Labad gyapon no. Kinahanglan gyud nga balanse gyud. Mabalanse ang tulog ug ang oras sa pagkaon ba nga. Muna nga control ko sa kuan pagkatubang cellphone mga ka-listeners no. Mga ko pasensya gyud no sa mga nag-atang ba no sa mga drama labi na sa Busyong part 3 no apat ka sumpay. So karon na lang ta mo sumpay sa part 3 sa Busyong ang Dispatcher, pero dako pa puning trabahoon kay tungod sa copyright mga ka-listeners no. Daghan kay copyright gyud nanungha karon ang copyright na unsa na ni. So basig magabihan karon sa landag pa ron mga alas 2 kapin pa. Nya pa ning gabi makuan siguro ma-upload kay pero human ning video mapaminaw naman jud ninyo no, pero ang pag-upload gabi na kay kuan nag-advance matag video nya dili pa man sure nga nag-upload nako ma-approve la yun kay i-scan pa na sa YouTube ug maka-copyright pag dili no. Kung maka-copyright usog na pug kanang edit no. Una ang imbis sayo kung nag-vlog intro vlog magabihan ang pag-upload usahay makadlawunan pa no. Karon mo basa sa kus inyohang komento diri sa Jankin Anota no. Kini si Upbids saya nga oy naapa ang tay sikil ni kanang naanay anak si Pablo ug si Sophia. Nice one RMN. Salamat sa pag-upload Sir Jankin Anota. Salamat Upbids no sa imong pag-comment sa Uyuang Hugot no. Nya si Danila Gonzaga nindot kayo ning ginhawa Delphin Sir Jan. Commander Cobra unta Sir Jan nindot kaayo kay true to life story taga Mindanao ang hingtungdan. Man tay kopya ng mga drama no nga ginhawa Delphin kining Commander Cobra sa una ra man no. Nya si Jimar ang galing mo idol. Tan-aw siya sa akong video nga hubog kuno ako. Salamat kayo Jimar no. Nya si Danila Gonzaga naapakaha ang klasis sa kinaiyahan nga giangkon ni Rene karong panahon na pagkatimpos ilang gugma. Salamat Danila Gonzaga na minaw siya sa drama nga maghulat ako no. Nya si Annalyn Samson bag-o ni idol. Ning comment sa Uyuang Hugot niaging mga buwan ni no. Ining Uyuang Hugot na natapos na sa niaging buwan no.
sa itong buwan na nakalimot ko murag mga di ba Mayo or wapay Mayo to dito Mayo murag mga April ba nakalimot ko. So uyo ang hugot taon-taon na no nya si Yana Mendres. Salamat sa mga asoy ni Kuya Goliath makawala sa stress. Mahuman yun akong trabaho per me. Listening here from Singapore. Salamat kayo Yana Mendres no sa imong pagpaminaw sa mga asoy ni Kuya Goliath. Unya si Marilo Abria. Ganda ng ending listening here. So naminaw siya sa katapusang sumpay sa Juno ang superhero no. So balhin ta sa comment diri sa Jan Radio mga ka-listeners no. So ako lang gitagad tong comment dito sa John Kent Anuta para dili masayang inyong komento no nya dirita sa comment sa aka Rakisa no si Ma'am Life Journey no. Hello Kent, thank you sa sumpay. Tulog na diha kadlawon na diha mao lagi kadlawon makadlawunan gyud kanunay no kana yung magning kamot ko nga mahuman gyud akong edit ba i-upload abtan yung kadlawon gyud sahay makatulgan na gunaw no kining dito wala ko ma-upload dinhi kakuan makatulgan kay samot lang ginig human nag-upload maka-copyright man tulog na lang gyud ugma na tiwasog edit nya comment po si Ma'am Life Journey sa Busyong ang dispatcher para to no? I love the story in Busyong, all characters plays good good role najoy good lesson ani excited ako sa part 3 ani Ken thank you take care dia salamat kaayo Ma'am Life Journey no sa imong pagpakabana no salamat kayo Ma'am Life Journey no sa imong pagkabana sa imong pagtabang salamat kayo panalangin nga kami sa Ginoo no nya si Annalyn Buates. Hello Lods, grabe ang pagod ko sa matang takdol sa buwan. 2 days ang pagpakinig ko, ang ganda ng ending. Salamat dun sa kanunay, daghan akong drama na paminawan kaya ang mga account mo active na tanan. Nice to hear that. Salamat Annalyn Buates no nya gulungog ni mo ang kasikas diri sa kong likod kay nagputol akong mama sa saging saging diri nga gipamut ko agpalwa ba putol na kay man matumba sa kusog nga hangin no so putol na lang gyud nya si MG Strela Duridurio lamat idol salamat po no MG Strela Duridurio kuyawag nga taas kayo Duridurio si Isim. Salamat kayo idol sa sumpay. God bless us all. Amping kanoy mo tanan idol. Salamat Isim no. Sakto ba pagka pronounce? Isim no. Mabaw na nga Isim no, Isim. Salamat Isim no. Nya si Danila Gonzaga, grabe pagkanindot ning maong sugilanon. Third kaayo possible ka nga si Sheila anak ni Yolanda nga mao si Jasmine. Sir Jan, balik ko jud nako ang pagpasalamat nimo kay usa jud ang imong mga gipang-upload ang nakatabang namo mga OFW para dili bubati og homesick. More power and God bless you. Salamat kaayo mga OFW. Ako pasalamat ninyo no kay kanunay gud mo gasunod og paminaw no. Nya si Kuan Handuraw sa kinabuhing sugod. Thanks idol, makalingaw og thrilling na natapos na gyud no. Nawahi ko basa natapos na gyud ang aka Rakisa nya si Ma'am Mirian Rustria. Salamat kayo boss nagkanindot sa jud ang drama. God bless boss. Salamat kayo Ma'am Mirian Rustria no sa kanunay pagpaminaw no. Daghan kayong salamat no. Ug God bless pod Ma'am Mirian Rustria. Ug si Annalyn Samson ay salamat sa sumpay idol. Amping always idol. Always lang jud ko maghulat sa mga upload nimo idol. Always God bless you nimo idol. Salamat Annalyn Samson. Si Ma'am Gisuli, shout out Ma'am Gisuli no. Wow, thank you Sir Jan sa sumpay amping permi and God bless. Salamat kayo nimo Ma'am Gisuli ug ikaw sad amping kanunay. God bless ma'am no. Si Jason TV no TV. Sayo pagka-pronounce
Jason TV. Pa-shout out niya idol. Salamat sa pag-upload sa mga favorites nako nga mga drama. Shout out nimo Jason TV no. Salamat sa paminaw sa Busyong ang Dispatcher. Sa uban pa mga drama. Si Wing Orasyon, good morning Lods. Ni ana pud ang sumpay. Salamat kayo amping permi. Salamat Wing Orasyon. Abe Pancho, good morning boss. Jan, maogi at ngan padayon sa pag-upload. God bless. Salamat Abe Pancho no. So tapos na gyud ang AKA Rakisa. Bilmer J Cañete, salamat sa pag-upload Lods amping permi. Salamat Bilmer J Cañete. Roger Villegas, shout out Roger Villegas. Salamat sa pag shout out boss. Always ko gahulat sa imong mga upload dire og pikas imong channel amping kanunay. Salamat kayo Roger Villegas sa imong pagsunod kanunay paminaw sa mga drama gikan sa pikas channel ato dire no. Si Tedor Dorty, daghang salamat boss daghang salamat boss sa sumpay. Way sa payan Tedor Dorty. Abe Pancho, paabot na pod ani boss Jan og part 3. Padayon lang pag-upload. God bless. Salamat Abe Pancho no. Nya murag na wrong spelling ning God bless nimo kay na good naman eh. Good bless no. Ang God bless nta ni. Nahimo mong God. So salamat Abe Pancho no sa imong komento. Nya salamat sa shout out sir. Yehe na ana pod new drama. New upload. Salamat sir. God bless. Salamat Lucy Lover no. Shout out nimo. Og si Angie Divina Gracia. Salamat Angie Divina Gracia no. Lods, thank you sa pag-upload. God bless always. God bless po nimo Angie Divina Gracia no. Salamat kaayo. Kanunay gud nagsunod si Angie Divina Gracia mga ka-listener no. Bisag magka-busy-busy ni siya no kay busy trabaho sa lain nasod pero minaw jud kanunay sa drama. Salamat Angie Divina Gracia. Nya si Jasmine Page, salamat Lord sa pag-upload sa part 4. God bless and more power. Salamat Jasmine Page no. God bless po nimo no. Nya si Wing Orasyon, salamat sa sumpay Lods. Amping kanunay diha makawala jud sa kakapoy ning maminaw ta og drama samtang nagtrabaho. Tinuod yun no. Salamat Wing Orasyon no. Kawala gyud kakapoy bitaw kay malingaw mo kag paminaw sa drama samtang nag sige mo gikurig-kurig trabaho dia. Minaw drama lingaw jud no. Salamat Wing Orasyon. Si Annalyn Buate, salamat Lods. Salamat jud Lods sa pag-upload og amping kanunay. Salamat Annalyn Buates no. Simple Rica, o bitaw na jud laktod. Kagwapo baya jud ni nga drama. Ikaduha sa AKA pero lang at least ni balik ulit. Salamat Lodi sa pagbalik upload. Way sa payano so ato gini balik kay daghamang nag-request no. Nya salamat Simple Rica sa imong pagpaminaw balik no. Nya Gwen Birana, salamat idol. Thank you sa pag-upload tama-tama habang gumagawa ng cake makinig. Salamat kayo no. Lingaw jud kagay mo cake dia no. Salamat kayo. Unya si Roger Villegas, salamat busing tama ni kay night shift ko. Shout out from Saudi busing amping kanunay. Salamat Roger Villegas, shout out nimo no sa Saudi. Nya si ning comment po ni si Kuan Usana Cebu Vlog. Hay busing ibalik tong drama nga La Isla Blanca. Sinsya kay wala ta nang dramahan no. Sinsya yung kaayo Usana Cebu Vlog. Wala ko nang dramahan nga La Isla Blanca no. Annalyn Buate, salamat Lods kay dili na jud ko mawad-an og paminawo na drama kay daghan naman kag upload. Nindot ang imong mga upload kay linaw kaayo ang tingog. Lods basin pwede nimo i-upload og balik ang uyang hugot kay wala man to nahuman. Wala ko kapaminaw sa ubang episode. Salamat dun sa kanunay og salamat po sa pagbasa sa akong mga comment. Amping kanunay og good health. God bless. Salamat Annalyn Buates no og kining imong request nga uyang hugot no. Na-upload na nina ako na ni sa ako ang main channel no sa John Kent Anota. Nahuman ni no. Naka-playlist ni no Annalyn Buates. Ibisita lang ako ang main channel no John Kent Anota. Na dito sa playlist no ang uyang hugot no kompleto na. Ug salamat sa imong komento na murag na wa ka kabantay siguro kay pag ko pa man po na kuan gud na na-approve balik ba mo to nga
dili dayon ma-search ang mga drama, no? Pero na dito naka-playlist na ang Uyo ang Hugot. Salamat Annalyn Buates, no? Unya si Charlene Pacana, shout out sa motor Sir John. Salamat kayo sa pag-upload. God bless sir. Thank you kayo sa time nimo sir. Salamat, no? Nilabay ito ni Agi yung motor muraga ano ga brrrr muraga pambot ba. Na-appeal sa record, no? Na shout out na Charlene Pacana, no? Danila Gonzaga, hala sir, dool di ay kag airport. Layo po lakon po, no? Pero namura gyud pog dool gyapon kay naraman dito diyan na mag-concert maabot dire. Makuso kay speaker ba. Dool gyapon na mga pila na naka minuto lakon 10 minutes, ha? Dool ra. Nya si Annalyn Samson, thanks kayo idol sa sumpay. God bless you always nimo idol. Ug always thank you kaayo idol sa always pag shout out nimo. Nako, idol happy ay napod ang adlaw nako idol. Salamat kayo sa pag-upload. Always sa kong kalingawan idol. Salamat, no. Ug taas kay tag comment ron nga ibasa, no. Abot og 20 minutes kapin eh. Sige lang, bawi-bawi lang ta kay man ta ka upload gahapon, no. Kining drama na to ron ato ning pabtog. 3 ka oras siguro. Syaro. After 3 ka oras aron makabawi tas gahapon, no. Nawala. Salamat Annalyn Samson. Unya si ay mohagi pong comment, no. Halata jud kayo idol nga labad-labad imong ulo kay ilhan kayo sa imong mata. Mao lagi. Basta makulangan jud way makadaot jud ning kulag tulog mga kalisenas, no. Mao ginihinungdan sa mga labad sa ulo ba. Nya mao po ninungdan nga dalitan masakit kining kakulang sa tulog yun. Mao ginang advice sa doktor yun 8 hours yun, no. Matulog yung sakto sa oras. Lisod yun yung cellphone ug mapokusan mga kalisenas kay makadaot yun, no. Salamat Annalyn Samson sa imong komento. Si Ma'am Gisuli, wow Sir Jan, indot kayo ang ending, hulat lang mi sa imong ipoli ay nga drama. Thank you and God bless. So ato ni upload ang polihan nino kay action man eh. Pulihan ko tong action. Atong iampo ko ang kalag mo mo tong pulihan eh. Kaya ang pobreng milyonaryo dito na lang na ako i-upload sa John Kent Anota. Salamat kay Ma'am Gisuli, no. God bless po ni mo ma'am. Nya si Ma'am Life Journey. Think ani Rakisa Kent, excited na ko sumpay sa Busyong. Ganahan ko sa role ni Buta. Believe kong Jennifer buutan nga amiga ni Busyong. Salamat kayo Ma'am Life Journey, no. Nalingaw ka sa Busyong ang drama, no. Yes. Danila Gonzaga, naunsa na ni. 5 kabok emoji nga unom kabok emoji nga naghilak, no. Bahaging luha ni. Nana po murag ng hupaw unom kabok nga emoji. Unsa naman yung komenta ni? Unya kanindot sa ending daghan jud kaayong salamat Sir Jan. More power and God bless. Salamat, no. Katong mga diganahan maminaw sa atong vlog, no, i-forward na niyo dito sa drama, no. Kay taas-taas ra batag vlog rot kanang tungod sa shout out ninyo ba akong humanon og basa karon. Ya taas mo putag drama ron, abot na nito ng oras. Kay bawi-bawi ta ba, no? Salamat kaayo Danila Gonzaga, no. God bless po nimo. Mary Ann Rustria, grabe kanindot nga drama, manlibawot man pud akong balbon. Nice pa jud ang ending. Daghan kay salamat boss. Salamat kayo Mary Ann Rustria, no. Abi ko manlibawot imong balbon, maura ni balhibo gyapon din eh. Manlibawot imong balbon na ni katapusang sumpay sa kuno Rakisa. Salamat Mary Ann Rustria. Nya si bag-ugan si Ma'am Bill, ha. Shout out Ma'am Bill, no. Bag-ugan si Ma'am Bill ron. Anski na, no. Shout out Anski. Kanindot sa ending sir. Thank you so much, no. Salamat kayo Anski, no. Bag-ugan ni kuan Ma'am Bill, no. So salamat kayo Anski, no, sa imong pagpaminaw kanunay, no. Bisag busy maka-comment gyapon. Salamat. Ma'am Bill, may kung naanda, no. Pero Anski naman karon. So Anski, salamat kayo. Nya Saisi Morales, thanks, God bless you idol. Nindot ni drama. Salamat Saisi Morales, no, sa kanunay pagpaminaw. God bless po nimo
sa si Morales no ug ang spelling sa inyohang mga God bless ba kay nahimo mang good no, nahimo mang God bless nang sana ni God bless letter big G letter O D mo na siya God bless no. Kasagaran na naiuban ning comment no kay God na may nabutang no, understanding yapon na distod yapon. Salamat sa si Morales nya si Maristel Humawan. Salamat idol, nasundan na jud nako, mubo lang jud di ay ni nga drama idol no. Unsa na pud ipuli nimo idol, nakalingaw pud ko paminaw sa Father, I am your Father, katawanan pod hihi, kalingaw gito, hindi ka mahutdag katawa to. Father, I am your Father no? Ang ipuli na to ano itong iyampo ko ang kalag mo. Salamat idol sa katapusang sumpay. Salamat kayo Noel Urbano sa imuhang pagpaminaw no? Sir Idol, may buntag, pwede ka request og drama Batitay. Salamat Sir Idol. Romeo Cano no? Pasensya kay Romeo Cano kay wakoy kumpletong kopya sa Batitay no. Katapusan sumpay rinaan ako ning Batitay nga drama no. Pasensya kayo. Nya si Island Kundi pahinga din paminsan-minsan Lodi, hintay lang kami kung kailan kayo mag-upload, basta kompleto lang pahinga mo Lodi, stay safe lang per melody. Salamat Island Kundi no mo lagi inalang yung pahinga nga sakto kay sa sinungdan mo yun number 1 hinungdan sa labad-labad sa ulo mga sakit no. Nya si Bilmar J. Kanyete, salamat sa kanunay nga pag-upload idol. Amping perme, salamat Bilmar J. Kanyete no. Si Octavius Chances nag-comment siya sa kuang video nga tinayto so ugong sa tinga paano gumaling no. Nag-comment siya, thank you bro, God bless, salamat no sa imong pagtanaw sa kong vlog no. Inaot nga masabtan sa uban no, kato ako ang explanation kay na uban masuko kay dugay kuno ko ka-explain na Bisaya magutang maglisod tag tinagalog. Halata kayong Bisaya o magtinagalog no mga ka-listeners. Nya, salamat sa inyo pagtanaw sa akong vlog no. Nya si Ipansu, salamat boss dyan part 5 mag-atang na pod sa laing upload pobreng milyonaryo, God bless oh. Apit na ang pobreng milyonaryo no, gi-arrange pa nako ato na sa Jankin na ko i-upload. Wing orasyon, wow nindot kayo ang ending Lord, salamat kayo sa pag-upload ug amping pod imong health Lord, ayaw palabi og bilar kay mao jud nay ko sa sakit sa ulo tinuod yun na. Wing orasyon no, salamat kayo sa imong pag-comment no. Nya si Tidor Torti, daghang salamat boss, tahuman na gyud nindot kayo ang istorya. Okay boss, God bless kanunay. Salamat Tidor Torti no, taasa pambay ni akong basahon nun eh. Sige lang, aguntaharan niyo itong vlog mga ka-listeners no, kay tason po na ko ang drama para bawi gyud ba. Handuraw sa kinabuhing sugod, thanks idol trailing gyud, salamat no. Nya si ay muhagi pong comment thanks kayo idol sa pag-shoutout sa akong YT channel idol, daghang salamat. Pero medyo ko namati og yabangan nako ang tanang drama nimo nga gi-upload. Salamat handuraw sa kinabuhing sugod no. Salamat sa kanang pagpaminaw no. Si Lucy Lover, nindot kayo ang drama, salot sa nagbugna og sa mga naghatag kinabuhi sa ani nga drama. This is another masterpiece. Salamat kay Sir, God bless you always. Salamat Lucy Lover no sa papaminaw no sa katapusang sumpay sa EKE Rakisa. Nya si user letter is ang profile idol, salamat sa mga drama mo hinaot idol, isunod mo ang agenda. Uy, man naman ni amigo ug amiga drama kining agenda no. Ana murag ni kabantay ning nag-comment ron ba. So ibisita si amigo ug amiga drama kay siya ang nag-upload aning agenda no. So dili gyud ko mo-upload aning nahuman na sa ubang channel mga ka-listeners no, kay para dili ma-reuse content no, kay daghan ra bang channel nga na-reuse content na pod tungod sa mga drama nilang gi-upload karon nagkapareha ay ba. So mo na nga delikado. Di lang gid ko mo upload anang inyong request nga nahuman na sa ubang channel no, kay tabla ra gid nyo kung gitukmod nga ma-reuse content na mura gidangat na dita maundang ta ani no. Mo na nga kasi wala ni kay bawo pud siya no, ibisita ang amigo ug amiga drama, paminawa dito na dito ang agenda. Okay, so Chilawong Stevie, salamat kay sir, last na gyud karon lang ko nakatagad, busy kaayo.
Salamat no, Chulong Stevie sa imong pag paminaw sa katapusang sumpay sa Iki-Irakisa no. Kay balo ko busy kasi salamat kay no, sa paghatag panahon sa pagpaminaw sa mga drama. Island Kundi, haha, makalingaw si Tilde og Busyong oy. Mo gyud, makalingaw pero makapungot pod. Kay magsukol-sukol si Busyong no. Way batasan si nalala ka comment lagi gyud. Way batasan si Busyong oy, kakagigil ka Busyonga ka. Comment si Island Kundi no. Bitaw kay kusog kay matubag-tubag ni si Busyong gyud no. Mao pay salamat yung siyang Tilde no, kay gisagop siya no, tubag-tubag, magsukol-sukol. Makasabot mo ko na Island Kundi nang gigigil yun siya ni Busyong no, kay magsukol-sukol lagi sa iyang giila nga inahan ba no. Salamat Island Kundi no. Pero makalingaw sa din dramaha kini Busyong no, kay naa si kuan ko to bayot tinganoy, kalimot na ko. Anya si Roger Villegas. Diri lang sa ko maminaw boss, wala pa man kanyo upload. Salamat Roger Villegas no, naminaw siya sa matagkakdul sa buwan no. Salamat Roger Villegas. Nya man lagi nang katapusang comment katong basahon no. Si Jasmine Page, hala no, anak di ay siya sa kontra sa iyang giila na mahal na si Dino. Siya di ay si Jasmine, anak ni Armando. Gidula rajud di ay niya salbahis. Pero pagka nice story usahay unsa kahay sunod na pod i-upload ni Mulodi kay magsunod na pod ko. Hihihi, God bless. So akong isunod anay katong iampo ko ang kalag mo no, action gyapon. Babae gyapon ang bida ning iampo ko ang kalag mo no. Salamat kay Jasmine Page no, ug dinhi natapos ang akong pagbasa sa inyong mga komento. So katong mga wala mo comment pwede rin magmuditsura sa paminos drama no, pero bawi taron paabton tog 3 ka oras ang drama no sa Busyong ang Dispatcher Part 3 no. So yun ta maglangan paminawan ninyo ang Busyong ang Dispatcher. Ang yagi pwedeng sukuan ni Busyong nga siya'y binlan sa katigayunan ni Buta. Nasuko siya og mipalayo. Unya si Tilde mo iyang gisultihan nini ug tungod sa kakurat nakuyapan og gitabang siya ni Buta. Nagilain sab sa pagsabot ni Busyong. Abig nagjerjer ang mga tiguang. Mga higala, hani kitang padayon sa laing sumpay ni atong sugilanon. Busyong ang Dispatcher. Oh, ako ni. Nakuyapan ka. O gidati ka dinis inyong payag. Kensay, nagdana ko, ikaw? Oo, lagi. Hinay, oy. Usa man ka na ulian na kang tinuod o usa nang imo alimangawan pa ka? Makakita ka, Buta? Kakita ba oroy ka ngit-ngit? Gimata-mata ako lang ang pag-alsa nimo dinhi paingon sa sud sa inyong payag. Natuwad pa man ganita nga nagpaingon ta dinhi. Hain man day sila si Busyong ug si Kinide nga makatabag unta nimo. Ako maimbang di ko kakita. Ambot hain to mga lakaw. Tarong lingkod diha. Usa nag-unsa man ka? Usa, naglingkod ka lang din sa saog? Tarong lingkod diha. Oy, ang inaguan ba yan ni Tilde? Usay tinaguan. Di ang imong inago ba? Murag yung virgin. Tarong diha, oy. Saan nakalingkod na ka? Sa imong una-una, naglingkod ko O di ko katag-an, Tilde, oy. Sa imong tanaw. Hinulon pa muna o sa tanaw. Hunggaws na. Hinulon tikaw o sa man? Di ana intaw, nakalingkod na ko. Sige. O sa mag-init kog tubig, aron mainita ng tiyan nimo? Ay, ayaw na lang, Buta. Yun na pa, mangutan ako no Kobe. Unsa man tong nganong nakuyapan man di ay tuod ko? Ay, kantong giingnan talaga ka nga usay matuod nga ni Busyong. Kay akong ibili niya ang ako mga katigayunan. Unya, kalit ka man lang nakuyapan. Unsa? Unya, nasuko si Busyong ug nag-away mi. Milakaw siya. Pila raman ang akong ibilin nga bilyon raman na. Bitaw, nganong masuko man siyang bilyon raman da ay unta na. May pagkakinakasabot ka. Uy, Tilin, natagak ka mas ka. Tilin, natagak na sabog ka. Uwa na siya maglihok.
Kuya pa na sa pa. Tildi! La historia de la famosa persona, todos la conocen con el apodo de Chona. Marido dice ya no sé qué hacer. Alala, yan sa uyok-uyok sinang Tildi. Misinggit pa siya nganin ng Tildi. Isa? Oh, ikaduhang round. Oh, Kilamian sa disbutang na Tildi ay. anak di na. Puna din ka usa. Usap sa nagitawag nilang ribansin. Abaloy, si Awoy. Wala kayo mo patakang sulti niya. Oy, kabaan niya ka. Gabaan ng... Bakit second round? Jer-jer ng mga tiguangan niya. Hilom na kasi. Oy, ikaw no? Pero tinag resistensya sa buta, no? Oh, masay makakita Madala siya. mo mag-second round. Masay makakita siya sa kanang round. Makakita na yung mata. Abalay, kidi, oy. Atong klarohon. Kay mura bayag silang wa maghilap tanay. Ay, kaklaro na, anak. Namalhin pas payag. Ay. Kaamguti nga nga kitaan sila sa gawas. Unang nauwaw. Time pa. Klarohon nato na ibe. Atong lion pag-usap. Abalay, lili ka ng mga tiguang. Kalain, bigiton ka na. Ay, lo, ay. Bilay may mga lili ko. Wa man sila yung pultahan, be. Bailes y se compra una botella. Diario van los bailes y se compra una botella. Llegan la banda con la primera. Ay, buta. Dili ko makatuin ini buta. Ay, dili yun. Mau na matuod, Tildi. Dili lang siya matuon ako. Dili ko mo to. Dili. Oh, ngunong gisira man mo ng patahan? Ayoko ko. Sinatilti ng hilap. Ug na mo nga. Dili ko no siya makatuo. Unsa? Dili ko no siya makatuo. Day. Ang hilak sa napilding yung pagkambay ni buta. Uy, sa kayo tsura, no? Saba ng nanay ay. Wa ba kayo Mura baya siya batan-un na virgin, tiguang na baya. Ang ako pag nangwintas. Aba na Ginok! Nangwintas ang kuan. Tansan. Tay pa, uy. Murag lain man tong hilaka. Dili man to mo ang imong gituhuan. God! Dasa, ustuom ka na nanay ay. Matan pa na sa pinya. Tiguang na guna. Wa pa tamataw, diha na siya. Ha, sagdi lang. Ipakasal ko na duha. Hilong na ay! Ipagkasal ni mo mga tiguang. Lagi. Dili na sila madawat. Oy, ang pare mo yung overage na. Basta ipakasal ko guna sila. Aron dunay grasya ang ilang relasyon. Sa kayo tsura, ngunit sa katuon. Okay, sugay. Kinahang na malipat ko siya. Arko dari agi. Lipaton ko siya. Hain na to siya. Tinhir ba tumuli ko? Kusog ka sa nagkakatawa eh. Hain to. May auto na palayo. Wala, sakay siya to. Tuwa na siya. Di auto din ito hamara. Nisutsak man. Tita! Tabi, maligsan mo sa buta. Tabi. Oh, buta. Asa naman ka? Hadto na ka? Kinsa ni? Si Busyong ka? Maayo ka nakatagaan ka. Uy, Busyong. Mo uli na ako. Kay, naluya kong inatiman sa mong inahan. Tuan na siya, maayo na. Natural nga maluya ka. Kay kadaghan, good. Oh, ha? Ikasistensya na naitildi, good. Uy, wa kong kasabot. Sige lang, agwa ka makasabot. Sige, padayon. Makamao ka man kang muli nga ikaw ra. Uy. Aputi, ihatod sa buta. Lakaw na. Laba, mauli mo. Malipayon ka na karon buta. Tiyaw mo nang sinanay perting kunuta na. Kung makakita pa ka buta. Ikit ka. Pero kay buta ka. Oh, okay na. Pag-anda mong bangkite para sa umaabot yung kasal. Magitar
Ouvre-moi bien ton cœur. Noon sa kanang nakuyapan di ay ka? O, kaduhag yun? Ay, oo, murag nagduog-duog pa maning akong ooy kinide. Daan palagi ko. Nasayop lang siya iyang pangagpas. Si kinsa ba? Buta ni mong anak si Busyong. Kanya naman di ay. Lain man siya pagtuo. Saon sa man? Nahiluan lang sa iyang nakita. Ngaon sa lagi. Nga nagpalamay ko numong duhas buta. Unsa? Nagpalaway? Saon sa man ko no? Nga nag-anak-anak mo. Nagdirdir ko mo. Unsa? Hain to siya, pasak aragod. Kabastos bayang bataang. Tiguang na intawon mi, ay. Nabuang siya. Bebe, hain ba to, be? Makinide, pasak ka. Ay, di haraman to, oy. Naglaroy-laroy. Giingnan ti kang pagita, pasak ka. Kay ako siya pasabton sa tanan. Pagita dito kinide. Nang, nanirkil tingal. Auto pa. Ay, animal ganing bata, Ambot kan hain ni maliwat. Butang-butang nga may nutag daotang istorya diha. Hatagan magdaotang kulugan ng pagtabang ni Butanako. Nga nakuya pa naman in town ko. Hey! Hasol! Hello. Bastian? Magagagahom. Diha na unta ko, pero diha man si Eugene Pulis. Mautong nga, wa na lang kumudayon. Nga naman ta, Bastian? Kuan magagagahom. Nahibawan na ako kung sa'y apelyido nga gigamit ni Torrio. Ang India National nga atong kontraron. Unsa? Mao ka na, magagagahom. Unsa iyang gigamit nga apelyido? Nailhan siya sa ngan nga si Torrio Purgatorio. Unsa? Oh, Torrio Purgatorio? mao ka na. O naglihok siya sa mga dapit sa syudad nga purti naghanang adik. Mao ba? Sige. Isurveillance siya. Ug sultihi kog asa na to siyang napita, maengkwentro. O magagagahom. Kwentaha kon unsay gidakon siyang grupo. Ug ang mga matang sa armas nga lang gigamit. Sayre ko nining tanan, Bastian. O magagagahom. Sige. Bye. Oh, bye. Torrio Purgatorio. Maayos na ang gigamit nga apelyido. Kay naanagid siya sa ganghaan sa Espidno. Ay nalang paglimod ay good. Kitanta mo, gilot-hilot ka ni butas ti buok mong lawas. Ug ikaw, uyo na sad ka. Murag giganahan ka, gilamian ka. Ilamay, hanggaw! Mo na, diha mo suko mo kagud. Kita mang ebidensya, be. Klaro mong kaayo. Wa ka makasabot, oy. Ang imong nakita, pulo sayop. Giduwaan ka na siyawa. Mo nang nakurto ng utok mo. Kapoy ni mo, kakurto biyan ni mong oto. Unsa, nakadaot ni mo kay di mo kamuangkon nga uyab yun mas buta. Di pa ka anak, mabilionaryo ka. Hilamay! Wa kang kasabat. Honggaw kang daka. Oh, ako na hinuin hanggaw. Bida, kitanta mo gikapikap ni butang ti buok mong lawas niya ikaw. Gusto lang sad ka, nagpauyon ka, kay giganahan ka, gilamian ka, na unsa man ka. Ati, ayay, nagpaman. Balian ti ka sa imong kuya mo ron. Bisa unsaon kag ayaw ba? Daotan kag yun di ay. Inaha ka man kang daka. Kalitsi ni. May kiringking ka ba? Bisa ko overage na mo? Igat-igat ka? Kaon ka ka? Hilamay! Nga mahilam ko? Nga no, ha? Naitilisultian ta ka no? Nga kita na lang duha ning kalibutan o bisag dili ko tinuod ni mong anak, may katungod ko sa pagdesisyon kung unsay maayo ni mo. Kaya kita na lang duha ning kalibutan, gawas ni Kennedy. Unsa di apel di ay ko? Hilamay! Testigos ka lang. Mahimong ikaw ang buhaton kong bridesmaid. Ay! Sa ato,
Di mo lang yung kung binuang ang gawa kanda ko na. Pinuang? He, mo na mong ibaw sa kong pagpalamoy ni mo kanyadto sa bata ka pa. Gani nga ang todran. Mitubog, bidako na lang ng imo mga bukog kay wajod tika pasagde. Unya karon, salbahis ka bang ka di ay, oy mananap ka bang ka di ay ay. Ala ko sa'yo, may sulti na ako, good. Isa ko sa kaya, mas butang pamayan ka. O luwas to niyang imo pagkababay nga iyang gibuong. Hilamay! Ngano mo ka na? Ay, mo kay uwaw! Bebe, magkamatay ta, be. Nay, Bebe, nay. hain tong wasay, be. Ketataron ta, Grabe, tad-tad. Bihuman na magtad-tad sa buta. Ay, kung iapil-apil, good. Basta ipakasal ta mo doha. Igrandi inyong kasal, nay. Magkumbira ta rin eh. Dakong hikay ang may tabo kay adunaan, mas buta. Animal ka. Nay, relax. Salbahis kanda ka. Maunay agad nito. Nay! Nay! Ginoo ko! Si Uncle din natumbang na kuyapan! Busyong! Tabangon na to si Uncle din! Nay! Nay na! Sa didto na siya sa gawa sa ospital, diha na siya sa daplin sa kalsada, dako niyang katingal nga iyang nakita si Buta nga nagpakilimos. Mga higala, niya ang laing sumpay ni ngatong sugilanon. Busyong ang dispatcher. Si Buta nagpakilimos. Ni asir ni. Maluoy mo. Ako doon. Limos. Kay pulungan ng tawana. Gamay lang. Kadato. Ginagmay lang. Mudawat ko. Dili ka rin mo dekartahan siya. O Limos. anong ni nagpakilimos? Limos taon. Maluoy mo ninimbutang na pagngan sa iyang kahayag. Maluoy mo. Mudawat ko ginagmay. Ay, salamat. Kaluyan ka sa Diyos sa imong gibuhat dong. Aw, day ka ba? Kinsa ka? Ako ni Buta, Bosyong. Bosyong, ikaw ni? Iimo lang gibiyaan si Tilde dito sa ospital? Kay bulungan kay ka. Dako kag nagastos ospital. Kay dili basta-basta katong kwartungan himutang na Tilde. Pero ikaw may nagbayad. Niya, nang pakilimos. Na naginot anang mga sinsiyo nga ihugs mga tao ang imong lata. Unsa ka magdiplasiya sa tao, Buta, ha? Paningkamot kining ako. Kay samtang nag-irog ang panahon, gikinahanglan nga makasapi-sap ko. Niya ng mga sinsiyo nga gihatag? Oo, mudako ka na nga to sa pagtubo kung imong tigomon o padakon. Dili ka mapobre, Buta. Kung man imong kalakihon. Kaya ang gagmay o dagko nga kantidad, imong manghihipos o gitigo. Ingon ana gyud na, Bosyong. Ug mao ni panamini. Aron maadunahan ka, sundan ni kung makahimo ka. Dili ko ini buhata. Dili ka na. Ito na siya. Sinyasan ko mga bodyguard nga sundon siya. Aron way magkapanghilabot ka tao. Tuwa na. Ilan ang isundan. Safety ka na, Bosyong. Bisag asa ka ba? Wala mang hilabot ka nimo. Kaya mga ngingig ka ng mga bodyguard nga nagbantay ka nimo. Limos! Limsin ninyo kining taong napagngan siyang kahayag. Limos! Kay bawa ko adto. 25 na to. Pero kwarta gihapon na. O salamat. Kaluyan ka sa Diyos imong gibuhat. Salamat. Uy, sinateltem ako. Nagmata na. Nang? Kiniday, ikaw ne. Oo, ako ninyang. Kinsa may imong kauban. Si Busyong, pero tuwa siya may uli-una kay nag-ilis. Nganong niyaman ko din eh. Gi-admit ko. Oo, gi-examine na mo kasing-kasing. Aw, manahin noon, pero ano pa kay bawas resulta, maghuwat lang tas doktor. Kang Bosyong nga kalaki yun ning tanan.
Siya ginakiingon ining akong kaintang. Nanay na pagsulti, anak na. Na, siya lagi mo patay na ako. Kana na yung bata may makapatay na ako. Matay pa. Ayaw pagsulti ng anak nang kay abi nimo nag-ingos-bus yung nako nga katong iyang gibuhat komedya ra de ekonoto. Unsay komedya? Kakomedya ba din ng ipakasal tang buta? Ay oo, di pa ka anak nga si buta bilyonaryo, nalimot ka. Ay lagi. Pero ngilatan kay nanguna-unaon ay nga iya kong itapel anang tao nga wa gani makanahuna og panguyab nako. Ikaduha, tiguwang ni taon mi oy. Kinsugutay ganan anak. Aw, basta mo na yung gisulti ng komedya ratong iyang, ha? Ay, kanus aman to siya mo balik. Ingon na to siya nga magdali. Aw, niya na turong taon-taon. Pagsulti niya mo aron maklaro ang tanan. Way makaon niya kinid eh. Ha? Ano man? Gigutom ko oy. Aw, sa di ay? Katupag kaon din he. Imo di ay to? Pantuk ra kay way lami. Murag way asin. Imo ha di ay to? Man di. Nay, nahurot oy. Bangas ka. Panitik ko ditong pagkaon eh. Bisag pan nga Frances lang. Ay lang ng Frances is Paris. Pan lang yun nga Frances. Okay. O nang, di amay akong sitsiyo. Pastilan imo di ito. Pwede pa na ako nakahabi sa guway lami. At kadyot hamang palit sa kong magkaon, ha? Ngayon ako sa mong tugaran. Ina. Oh. Wala naman niya katong mga tao nga murag nagsunod-sunod na ako. Hay naman to sila. Kinsa ka to? Murag ako gigisum na itong mga tawanan na. Musunod ako sa mong payaga. Oh. Isira ko balik ang putahan. Malinaw na. Ako rang usab ni. Ina. Maghubo ka niya akong jacket. Kalimuot na kayo. Bahuan niya kita eh. Ako na ibutan mas bulingon. Hasta niya akong t-shirt. Ako na hukason. Nagbra na lang ko. Hasta ning bra. Mugaw na kayo. Ako na palabhan. Na may reserva diha. Ang babae gid ko. Ang akong tutoy, wa pa kini matandok. Tuyod kayo. Pubuon ko ni akong karsunis nga maong. Nagpanti na lang ko. Yun na, may panti ba kong sirbarya? Ako tanahon. Kasi na kong panti ako ng ilisan. Kanina pa noon pero ilisan ko lang. Uy, mura may nanglili. Pinakot to alya be, o itapis. Yamat. Naginanglili din nila. Yun na. Uy, mura maglig kulata. Ako tarawas gawas. Oh, si Eugene Pulis. Ikaw lang nagtulog ka tao. Diyos ko. Pulis ko, Brad. Ninak ko niyo. Pulis ko. Ang binakong pusil. Pulis niya. O niya, nganong nanglili magkaasa? Nanglili ka na, Eugene, ha? Kasi mong ginili. Ako? Ako manglili. Ako lang gilili kung lunapitaw din eh. Huwag mong kiso. Nanglili ka, ha? Pulis ka mamunta. Pero bastos ka. Naghubukan ako. Atakay niya eh. May gani ka nakatapis ka nito, Alia. Kadata ka mag-ilis ko. Gay, sakita. Sorry kay sir ha. Nga huwag ka magsulti nga pulis na ka. Mura may nung kagkawatan nga nanglili niya. Naman po sila. Duwata ni. Ingon dito ko kayo ng pulis ko ni mga yung tuog. Sige. Ay dami. May kaso na. Huwag may dotang tuyo. Amo lang gidipinsahan ka na sa bosyong. Ngaway magbugal-bugal. Ano pa? Tara. Tara mo. Tara na. Gay,
o lawas ang gisigihan o bukbuk nila. Mga partisadong tito mga tawahan na. Dagko para bagyo kay lawas. Kamayag yung pusilon, oy. Ang akong pusil. Walay bala. Ikuha nila ang magasin. Animal. Hoy! Ang bala, ibilin! Hoy! Ang magasin, ibilin! Inang itong kanahan? Wala may mga tao diri. Asa itong tulo ka taon nga nagkulatang Eugene, wala na sab. Oo na, yara day siya. Naglakaw. Nagbarag-barag. Huh. Nagbit-bit pa siya pusil. Panuway. Nangli-li din eh. Hoy! Nangli-li ka no? Ha? Waoy! Ingon kang nangli-li ka? Naghubo na ba kung panuwaya ka? Ay, may mali diha nga. May lungag ng inyo bay. Tanawar ko na ba? Nya, be. Manong gikulatam ko tutulo ka tao, be. Nga naman. Butlang. Kinsa to sila. Dagko na ba kayo nga lawas? Sakita, uy. Muram itong nag-practice. Mga marora. Kung magasis pistola, dito pa itsa sa unahan. Animal yun. Sakita, uy. May ray, gabaan ka. Kinsa man to sila nga may diretso mo lang itong pamukbok din ako. Saan imo tong mga admirer? Admirer sa kabuang mo. May ragi bali-balian kasi mong bukog, uy. Oh. Busyong, amigo ko to. Tulom! Ang iro, may pagkot. Si Buta, niya di siya. Huwag nakupot sa sigot si iro. Oh, si Buta? Ni Asya. Kadali sa good. Dito pag ganin siya nagpakilimos siya, karon ni Ana sa dinis amo. Uy, kay bulungan. Buta! Kupti nagbayo ng ihigot sa imong iro, ha? Kaya tingali. Hampaton ko na. Kupti gina, Buta. Ganong nasaba, mamudinhi. Nag-away mo? Kisay imong kontra, si Busyong ba? Waman, Buta. Kuan lang ba? Ay, kuan lang ko, naglalis lang ko. Sa sayop nga pagtuo. Sure kang sayop, gud? Ngano man di ay ka, Busyong? Dahil tulo ka tao may kulata ni niya. Madagkog lawas. Kaya nakita na siya ng li-li. Ha? Kinsay gili-li? Kinsa pa ako. Nabugilaing tao diri, ngawa man. Sinaitil dito sa ospital. Gi-admit, gi-oxygen sa mga doktor dito, di ba? Tinuod na nga gili-li ka? Sulti dayon. Wa, Buta. Kung saan na ko sa pagpanglili diha, nga wa may lilianan ng ilang bay. Nga, gikalit na ko, itlog atong tulog katao, dagko kay mga lawas. Gikulata ko. Nay, tanawa, bunog ka ginako eh. Mga marunong para bagayo. Ikuhaan po sa magasin nga ako pistola. Huwag dito ilabay sa unahan. Layo kayo nga, dili ko makapusil nila. Kinsa man to sila? Ambot lang. Mura man og may dipinsa man tong Busyong. Nakaila ka, Busyong? Nakaila. Kinsa man? Ako to mga bata-bata. Kinsa? Basta lang, good. Moto yung manalipod na ako kung doon ay magbugal-bugal na ako. Ilabi nagparehas ilang tauhan ng manglili. Mo ikaw hilom na ha. Lakaw na, paulo na sa inyo. Kaya tingal ipapaak tikas iro ron. Nanay, sige. Arin lang ko. Buta, kuptik mahin ang imong iro ha. Sige, arin ako. O ginay problema anang makakita kay manglili. Pariha patro kong buta o sa may ili-ili. Dayon diri. Wala lang kaniya. Ari lang ko diri lingkod uy. Naibang ko. Narao, ay kadiyot ha. Saman, napahimutang na kadiha. Maayo na. Karon mangutan ako nimo. Sa unsa? Katutulog ka tao nga mikulata atong hanggaw nga pulis.
Kinsam to sila. Kaila to nimo. Imo to mga tao. Ha? Ganin na ako nakamatikod at mga tawhana nga nagsunod-sunod ako. Dito pa ko sa ospital. Karon to gani ko. Og dili ko gusto mo makaka, kay sayod ka na. Nga kontra kay nako ang taong bakakon. Sulti buta. Kaila to nimo? Imo tong mga tao. Imo to silang mga bodyguard. Unsa ako? Gisilduhan ko to sila aron mobantay nimo. Manalipod nimo sa bisan unsang katalagman nga mahitabo. Narato sila sa imong palibot. Buta. Karon nga gisultihan ta kas tinuod. Masuko ka pa? Nganong imo kini gibuhat ha, buta? Gibuhat ko kana. Tungod kay dili ko gusto magarasan ka ng imong panit. O bisan unsa lang unya ang mahitabo nimo. Buta. Babae ka, busa. Dili ko gusto may daotang mahitabo nimo. Akalitsi. Kapila ta na kag-ingan na. Nga lalaki ko, lalaki ko! Laki ko, laki ko! Dili ko babae kasabot ka, ha? Nakadungog ka sa kong gisultin. Nakadungog kaayo. Di lang ko makakita pero kini akong daunggan, makadungog kaayo. Klaro kaayong mamati na ko. O mabati na ko bisan unsay kagahob ng mahitabo sa kalibutan sa mga buhi. Nana, makadungog ka magha? Nganong maingon makaglaki ko, ha? Ha? Makadungog lang ko. Dili ko makakita. Karon ako na sa'yo mangutanan nimo. Ug sama nimo, dili ko gusto bakak. Kay kontrasab kay nako ang taong bakakon. Karon mangutan ako. Unsa man ang imong gigamit? Kanang naa diha, tunga-tunga sa imong lawas. Hikapa ko no, lalaki na o babae? Pisti ka! Mamakka ka? Kuntahan mo ang imong kaugalingon. Kuntam ka nimong mamaka. O ang kunon ko, babae ko. Pero in town, kiniray babae na ko. Apan diris ibabaw inidinis kasing-kasing. Laki ko! Kapati ka ha? Laki ko. Ang gipitik sa kong kasing-kasing, babae o dili lalaki. Laki ko! Lalaki ko! Ikaw na nagpatay sa imong baruganan. Mismo ang imong kaugalingon, imong gilipat, imong gibakakan. Naa, makita o bahikap nimo nga ikaw usa ka babae o dili lalaki. Nganong mamakakaman? Ha? Sadaan ka niini? Wa ko isa. Kung kundo na may sadaan ini, ang nagbuhat na ko. Nganong babae ang akong lawas o kang akong kasing-kasing lalaki. Kinsay imong gibasol? Ang Diyos o ang mga ginikanan nga nag-umol nimo o nagbuhat nimo? Bisag kinsa nila. Sila nakasain ng tanan. Sila! Gimanluan ka lang sa imong nautangon una. Admita ang matuod. Ug ang kuna, nga babae ka ug dili lalaki. Pisit! Piste! Puti! Kay suma sa akong giingon nimo mismo na ikalipay ko magdapat ang atong mga panit. O kung wala yung paaging nitabo ka na, pues dapati ko. Makyawa ka ng mga gamot. Dapati ko. Buta! Buta! Oh. Buta! Pagkanindot sa kong gibating, nga may parahid ka na ako. Hinoviva. Oo, nga nung may palayo ka. Gakas ako. Sama sa usa ka amahan nga pagakos. Kinsilip-silipin ni mo anang Hinoviva. Si Nanay ni Mutilde. Basta, si Nanay Tilde. Oo. Ang imong binunyagan ni Hinoviva o ang apelyido, Pulangkos. Hinoviva Pulangkos. Nindot ka na nga na. Haom sa imong hitsura. Oh. Huwag nagkailan ako. Mamuka ni ako nga. Ang imong nailhan na. Nga ako si Busyo. Ang hawak sa terminal din sa ato. Pausa ka dispatcher. Anong dili man mo isangyaw sa mga tao?
Nga mao ka ni matuod mo nga. Nga magbinabay ka. Ayaw kong tudluin ang inamaw, buta! Dili ko gusto, anak! Mas yung sultihan talaga. Bahala nang masuko ka. Nga ang tanan kong kwarta, bilyon ka na kapin. Ug ang tanan kong katigayunan, nga nagdagan rong mga negosyo, akong i-transfer sa imungan. Ikaw na'y manag-iyan ini. Ug ako, mubalik ko sa kong pagkamakililimos, nga usa ka uyamot nga tao. Kung ganun imong buhaton, ikunsa ko nimo ha? Dili ta igbahog paryente. Adto na ihatag sa imong anak. Dili nako, kay dili ta paryente ni partidos. Gitagana ko kanaa. Nga inigbalik sa amahan ni Carmen nga matapubori. Itamparos ko kana siyang naong. Apan, murag mubo na lang kayo ang panahon. Matapos na ang tanan. Kasi matapos? Ang akong kinabuhi. Dool na lang ko sa akong lubganan. Buta ayaw. Muluhod ko sa Ginoo. Nga dili ka paunta. Dili na mahitabo nimo. Ayaw nag-ihatag og laing tao ang imo kwarta. Imo na. Musapay musli ang kinabuhi sa usa ka nato. Dili kay magpakilimos ka lagi hapon. Mubo na lang kayo. Murag makita ko na ang sanggot ni kamatayon nga nagpaduol ka na ako. Andam nga maputol sa akong kinabuhi. Buta ayaw. Ayaw og biya. Mabuhi ka pa. Ayaw. Mabuhi ka. Migakos ka balik na ako. Nasama sa usa ka amahan. Sama sa usa ka amahan nimo. Ayaw pagbiya na ako, puta. Ayaw. Musyo. Musyo. Ano ka nang kalit ka man nga ni mata. Naon sa man ka? Nagdamgo ko. Nagdamgo ka? Nga unsa? Si Busyong. Nahimong Reyna. Unsay nga? Reyna nga lakin unman? Prinsipi ka? Inyo. Naunsa tong akong damgo. Ay. Kanang ganiha ba di ang doktor? Umihatag nga siya sa resultas imong eksaminasyon. Unsa man ko ni akong sakit. Dawa, oy, ego lang may dako ang imong kasing-kasing. Unsa, dako ko kasing-kasing? Mauna, og niya may gihatag nga tambal ang doktor para imuhang tumaron aron mo gamay na ginahinay ang imong heart. Mo gamay pa ka, ne? Mo gamay, oy! Mo gamay magani ng tambo kayo, ikaw pa ka nga daot-daan, Kinino, tungod ra gyud ni sa kong kakonsumisyon anang Busyong. Hey! Tanaw ka na, Hawa ka na ka ng inyong mga ba. Usahay, magsige mo pamalikas, ikaw og si Busyong, yanor kayo mamalikas. Di man ninyo, hasta ako matakdan sab ko. Daghan ba ng reklamo ini nang na, kayo say mamalikas ko nota. Maogani. Ay, saon. Murag naanda naman yun ni Nato. Labi na ko. Usahay makabalikas ko. Kana di ang piste? Dili man di na balikas? Ay, ignorante ng ubang nanaway, oy. Nganong balikas man ko na nga kanang piste. Dangan mas mga tanom. Kanang kong bombahan og insecticide. Mamanay piste. Onya, moingon man sad kana ako nung inatay. Unya ka ng inatay. Wa day sila kasabot, anak. Nga mo manay anggas sa kamahan nga gibiyaan sa iyang asawa nga dunay dagang mga anak. O nang inatay. Sa ato pa, nanay o tatay. Inahan siyag amahan. Maunang inatay. Ay, kabugo. Bayas na naway. Ay, inatay, inahan o tatay.
tay. Ako tawagon di ko bayot. Ay, karaan. Kana di ang litsogas. Mayroon litsogas ka. Unsa man sa na? Manday lait. Ekspresyon manas mga tao kana anak andak ko. Ang balikas, kanang magiskot kaguan. Nagkuan sila. Dako siya kuan. Mingi si iyang kuan. Maunay balikas. Mauna siya. Kana bang maklarong bungoton, maunay balikas. Gibarbasan mang God. Karaan yapan. Okay. Diha man ganito'y mayor ka ni Adtong kada sulti na agay balikas. Grabe ganitong iyaha kada eleksyon, kada ugman. Bakit sama lang? Ay ambot nalimot sa kung sikin sa to siya. Basta kay mauto siya na mayor to. Na mayor to gadagan, wag yun to'y pilde-pilde. Ay, nanas ang doktor nang. Ay dili ang doktor eh. Hindi naman to ganina. Ablihin na lang. Oo, nang kadit lang ha. Ay, ano ko gwapo. Nang, niya na sa tingin mo supply nga pagkaon nang. Uy, dali, mister. Dali, soda yun. Ganiha ko naman itong ato babae karon laki na sa daghan ng mga tindals diri. Alip dong! Si Buta. Nangyarado na siyang payak. Sa kaya dibuhat. Oh. Patinado na lang sa ko. Wa man dahil liliana ni bay. Way buslot. Ang botong pulis ang litli man. Kanahan. Mag-ilis ko. Kaya maadto ko sa ospital. Unsa nakaaros na itil din. Oh. Na may laing ilisan niya. Kanya kong isulot. Sweater na ada ko. Muna akong ipulis jacket. Ting-uwan sa doon. Milakaw na sabsiya. Lakaw, bantayan ninyo. Bantay nga dili ba saay ang panit. Palakaw na mo. May na akong mga gipiling tirador. Kaya maabdi ka. Umanti ko sa bisan unang matang sa pagpagkigaway. Praktisado. Sebastian ka. Utan kaya gibuhat ka ron. Nabuhat pa kaniya akong gimando nga ilong kini si Tulio Purgatorio. Ako kutakon sa cellphone. Anto lang ko sa kasunahan. Tuara itong parkingan na sa mga jeep. Magdali ko. Oh, naana sa mga tao nagsunod-sunod na ako. 5 naman na sila ron. Kipantayan yung kaning mga tawara. Mando, kini ni Buta. Asa di lang, maayo na. Dinilang lugar. Tira komplete oh. Salamat. Kadiyota kay manao ko. Musod ako sa ospital. Limusin taon. Oh. Limsin ninyo kining taong na pagnansyan kaya. Si Buta. Naana sa siya. Sa ginagmay mo daw. Nakunasik abot ako din eh. Samot na dinag ko. Kayo bulungan na. Dili ko malipad. Ang mga tao na nagsunod ako. Hain naman to sila. Sa nga masod din akong lata. Ako doolon si Buta. Sa isod din akong lata. Akong dawaton. Ayaw lang ng pugaw. Buta. Ayaw lang ng Buta. Uy. Anong ianam sa ka ha? Naghago kasi mong kaugalingon. Lakaw, paulis ato. Ayaw pagpainit din eh. Ambil din mong lata, ambil. Musyo, ayaw. Dili ka angay magpakilimos. Ngano imong ginibuhaton, ha? Uy! Uy! Usyong! Nganong imo man tong gibuhat?
Ngano, busyong? Dili ka angay nga magpakilimos. Adunahan ka. Busa, ngano imo man yung gibuhat ha? Pauli sa akin. Ayaw pagtungko diha. Uy. Mula sa ospital ha. Diya ka na. Oo. Nasuko siya na akong gibuhat. Gilainan siya na akong pagpakilimos. Ngano? Uy, naana siya nanuktok ng tilde. Nang, ako abli... Ay, buwan naman ni magtingog. Ako lang ablihan. Pasagdahan ko lang sinang tilde ka na tog. Kadiyot! Unsa naman? Musyong, ikaw magod ay ni. Dali ka sa dali. Oh, dali. Si nanay ni mo natog. Gani harap ka? Kita kang magpapag-abot na ako. Lingkod. Si Butay, naras gawas, nagpakilimos. Oh, unsa? Akong gilabay ang lata ni Sudlan niya sa limos. Kinuha ko, ano ko taon? Ikaw sad ba? Ano pakilimos man siya? Suma, ikaw sayod kag unsa sa kadato. Inya magbuwad siya sa init, magpakilimos. Managinot na ng tagmamiso nga ihug siyang lata. Binuang. Unya, unsa naman lang siya ron? Tuwan niya. Ano? Basta, kung gilabay ang lata, kung ambot, kikuha baka to niya. Kaluon ni Butano. Tapos dilansad ka. Yara, magagaw. Salamat, Nene. Sige. Di nila mo gawa sa ospital. O kung magawa siya o mauli, sundan ninyo. Oo, magagaw. Kinahanglang way mahitabo kanyang dautan. Nagkasabot mo? Nagkasabot mi, magagaw. Ay, Nas nanay ni mo ay mata na. Oy, Busyong, ni aka? ni ako na paamin ako, Bi. Oy, milagro. Karon pa ko magkamatikod nga miamin ka na ako, Busyong. Permi manggod na pero mulakaw lang ka. Unsa may pirme pa? Nusamang ko nung ko magkagawas din Ay mo ani man ko ng doktor nang og resetahan ka. Para ba nga magamay ng imong kasing-kasing. Unya bay bawaan ko no nato kung kano sa ka na pwedeng magawas din Kinsa ba ibugas to ining ospital? O kinsa pa? Buta. Unsa? Si Bastian kadang nagpatusok-tusok tindirog sigarilyo. Ang ngayon sa ba? Yan na siya. Nagpaingon na din Dili ko magpasabot. Basig doon na naniid niya. Yan na. Magagagahom. Ayaw pagpasabot ka nakiksulti ka na ako, Bastian. Oo, magagagahom. Dili ko matanaw ni mo. Sigarilyo, sir! May balibat man. Dili siya. Kung sana'y balita si Mulakaw, natultulan ba ni Mug asa magpuyo kining Indian National nga si Tulio Purgatorio? Wa gyud magagagahom. Wa? Unsa man ni siya? Giplutian o mga dagkong mga tao? Husto ka magagagahom. Usa sa mihatag og proteksyon na ining tawanan mo ang dako sa syudad. Kinsa? Ang mayor?
higala siya ug ang alkalde. Mao ba? Kay dako kuno kini gikahatag nga donasyon panahon sa eleksyon. Mao ba? Mao nang gitaguan siya magagagahom. Ug lisod kayong sungayon. Kay watang kaila. Tungod sa mga proteksyon sa mga dagko. Ilabi na gyud sa mayor. Misamot na karon nga nagsingamot na sa bang eleksyon. Humot kay kinitawhana sa mga kadagkuan. Dan, kung siya atong buhaton ini magagagahom nga, makuha ta siya, ha? Magagagahom? Unsa? Sige, yung surveillance. Kung nasa siyang napitag, makaduol ta niya. O kung masayran mo na sultihe ko, kay atong sulngon kinitawhana. O bisag kinsa pa'y maputeher niya, atong awayon. Magagagahom. Lagaw na. Kadiyot. So siya daw na si Tildy sa hospital. Kung unsa ni kahimtang. Magagagahom. Sige, ari na ko. Padayon. Sigarilyo! Sigarilyo! Chewing gum! Sigarilyo! Chewing gum! Ang ngayon usap si Bastian sa iyang takuban. Pwede ka nang mugawas og manang. O niya resita nga akong ipatumar nimo aron mo gamay ka ng imong kasing-kasing. Hubag kayo na. Pero sa siging tumar nining tambal, muhiyos ra na. Time pagay kuhaon ako ang resita. Salamat, doktor. Ay, salamat in taon. Makaguwa na ko ugma. Kung ikaw, Busyong, nakadungog ka sa gisulti sa doktor. Busa, kung bugal-bugal gani ng imo, ayaw na ka nagbuhata, aron di ko matigbak. Oo, Nay. Kanindot sa ngabel sa doktor. Oy, parang yung bansana. Sa pakol, be. Pakol ka more, be. Igat ba ayo? Ang tanaw sa mga pagkatao. Doon ta sa accounting, Ay. Sebastian mo na? Siya tuod, Nay, may gawa sa accounting department. Nagunsa siya diha na ay gibayran. To, Nay. May kidlap ng baya o milakaw. Wa ka to sa suguan ni Botano. Yano lang kay panampot ay maralang yun o tinderog sigarilyo. Kaya bulungan ba yung mga tawhana? Duda ko na. Tara sa accounting office. Dali. Asa man mag-consult ka? Uyog lang, dali. Wala tayo bayranan. Paid na ang tanan. Nabayran na. Kinsa may nagbayad? Sebastian. O gisugo tong buta. Sa? Daan pa Tana eh. Balik na na siyang kwarto. Dito sa ospital. Tana. Ha? Tana na eh. Paid na ang tanan. Hastan tablitas nga mong tumaron. Naa. Gipalit na sab. Ha? Uy, kinsa ba'y nagbayad? Parang, walain. Buta, og nagsugo siya kang Bastian. Unsa? Ako ko, kung mga anak ko din, mapre, maghakon. Si Buta ang nagbayad. Nay. Ninumdum kita ng imong uyab. Naa ka nasabha. Ay. Nadugog nasab ka diha. Sorry. Pasilual ko. Mingon man. Di kung... Di na, no? Sorry kayo, Nay. Di na gano'n sa promise, good. Nahala, kini di. Paghipos na diha.
Ako sa may itong hipuson, huwag man kasi ninang gidadin, Habol, unlan, dadunin ako sa ospital, Ay, mahigit. kanagong mga pagkaon, God. Gon man. Mao ba? Nahala, bring us more. Oh, kumusta ka? Bastian, ikaw rin. Ayaw paglihok. Get it! Hindi dari ka din, Puti na kong pagkita ni mo. Arita diri sa may jeepney stop, oy. Wa may muhunong diha. Dali mo nga ni. Nay, ari dire nay, dali nay. Dali nang. Ay. Oy, hala. Limos. Si Buta. Limos. Ni Asiya og nagpakilimos. Akong doolon. Nay, dili. Nasa ka paingon ay, oy. Ala, may doon to sa buta, ay. Ay, Diyos ko. Ang niya giyato na sayran, miangkon si Buta kang busyong nga ang iyang mga tao mo'y nagbanhig sa mga puser. Hangtod nga nilang panagsulti ni sangko sa usa ka taong katsila nga mo'y dakong puser nga ilang kaaway. Mga higala, ani kitang bahina mapadayon sa laing sumpay ning atong sugilanon. Busyong ang dispatcher. Buta tingalig. Lain na sad kining matanga sa tao. Tingalig maayo siya. Way maayo niling matangas sa tao. Kanay kay pusher siya, pis dautan siya. Buta na suko ka ba nako? Uwa, busyo. Pasiluala kong nataas ang akong tingog din ni bahina. Basta magkadungog kong tao ngingon ini. Ipagkasama ko siya sa amahan ni Carmen nga akong gimahal. Hain na karon siya. Hain na ka siya ug ang among anak. Hain na ka si Carmen. Basin og muto nga ra siya kalit ni Buta. Ug magkuyog sa inyong anak. Kung nahitabo ka na, ikalipay kong nakuya mo. Apan ayaw ka balaka. Kay bahinan ko gyapon ikaw sa akong katigayunan, musyong. Ayun na lang ko, anak Buta. Dito na si imong matuod nga anak ug asawa. Nganong dili ka man? Siya mo idunila kong katungod, anak. Kay imo silang pamilya. Busa, dito na nila. Pasagdi ko. Total, sa dugay, nadawat ko naman sa lang akong pagkailong tuhapos. Ayaw niya na, busyong. Kay bisan tulog niya sila, mga buhi sila, naagagihapon, tipon kanila. Isipon ka nga, akong busyong... Igot na, Buta! Di na tayo magkiskot pa, anak. Biyaan ti ka ba yan? Lamas nanay, pagsulti mo. Kaya pangitaon ako sa Kennedy. Nasuko siya. Naglagot si Busyong. Ano ka? Sa katungod ako mudawat sa mong kwarta. Nga na ang iyang asawag anak. Binuang eh. Inom sa itong bayuta, eh. Kalit mo na nawagtag dito. Buang itong bayuta na. Nalain lang to siya, Buta. Nga naa di ay siya ay kauban sa imo kinabuhi. Anong malain man siya nga hisgot man lang tong amo. O may siguro matinuod pa tong sultiha. Babasin tuod o buhi ang imong anak, Buta. Unya mo kalit lang tong pakita ni mo.
Hain ka niya ibutang ang among anak. Kung nilarga siya sa layong dapit, ngidaan niya ang among anak. Luoy ka nitong bata. Naputo siya sa kastigo nitong amahan ni Carmen nga madaog-daugon. Si Haro, iyang apo, iyang igdo ni Ada. Kawa niya ay kasing-kasing. Ingon niya nagkatong tawhana. Salbahis sa tanang salbahis. Dihalay kayon kaniadto nga iya kong gipakaawawan sa daghang mga tao. Ha? Gipakaawawan ka? Giunsa ka sa pagpakaawaw? Ingon niya ang sitwasyon, Tilde. Ikaw na usa ka, kakato ka. Mga sao sa ako na iya. Sanbergwensa. Ikaw na usa ka, manindahay lang umani. Manghantok sa ako na iya. Di puta. Ani kwarta. Ani Sige, bulita ka na. Bayaran ti ka sa imo na pagkikreasyon sa ako na iya. Ayaw na pakita ka niya, sagbot ka lang na angay na tumban. Sige, punita ka na. Kamang o punita ka ng kwarta na pasad sa yuta. Atubangan sa daghang mga tao. Iya kong gipakamang. Huwag namunit ko sa kwarta. Ano gud ka tumaong sa labi nga iyalang gilabay sa akong naong. Unya, ang mga tao nga nagtanaw lang. Wa mo tabang ni mong pamunit? Wa. Kaya nahadlok sila sa amahan ni Carmen. Taon sab nimo, no? Nga ang kwarta niya. Mitubo. Mitubo kining maayo. Nagkadako. Hangtod nga nahimo kining bilyon. Unsa? Mitubo og nahimong bilyon? Oo. Gisagulan ko kini sa mga sinsiyo nga akong linimsan. Pastilan, no? Pila ka tuig ka di mong tinigom ni ini buta? Unsa pag matanga sa negosyo ang imong gisudlan, nga midako man pag-ayo ang imong kwarta? Ayon lang pangutanan niya na, Tilde. Basta na, mitubo ang maong kwarta. O kung buhi siya, akong ibalik sa pagtamparos sa iyang naong ang binilyon ng kasapi. Usa? Niam lagi ka? Ngam lagi ako. Ikaw? Niam sa gani ka? Aw. Dili ka anging mangutana nga nung ni ako. Pulis gud ko. Unyag pulis ka. Civilian mo ko. Dili mahimong manid ni. Busyong. Era gud pag pinilusupo. Dili angay alang nimo ang pag-abot ni Dapita. Layo. Layo na kasi inyo. Dito ka kutob sa inyong payag. Huwag ka na ba'y kauban? Nga namday ko. Huwag ka matagam nga gikidnap ka na. Gisuwayan ka na sa pagpusil. Niya karon. Ambot mo mo, Busyong. Nangita kong Kennedy, eh. Unsa? Nangita ka sa bayo? Oh, wala na to. Mantikaan na to. Siya mantikaan? Ngano? Anong mantikaan mo siya? Nibaw ka na inibayot. Doon natin kuyog nga lalaki. Busa balik lang dito sa inyong dapit. Kritikal kay kinidapita. Naida ka mga pulis sa syudad. Unya sa mga pusher din eh. Ito ka nasab. Ito anay na sila eh. Gusto balik dito, Busyong. Sige na.
Oy, si Bosyong. Nagdagan pa Sugat ka. Sugat ka tingali ko siya tabo. Oy, Nay, Bosyong. buta! Oo. Ug ang nga doon sa pay dahil tabo. Doon na nagpinasilay sa unahan. Mo tumibalik ko din eh. Oy. Uy. Didiin ba? Dito ko, layo na kayo. Uy, pinusilay ko do, buta. Naman tos buta. Ito na, milakaw na. Turay, may sudas iyang payag. Dali, isap. Usa na tabo, Bastian. Ang ato mga sakop, adunay gikapinasilay. Unsa? Unya? Naluping nila ang mga tao, mga pusil. O ato na, namiya na sila. Mga gwardya kato ni Bosyong. Unsa? Mga gwardya ni Bosyong? Kontak ko na sila paingon. Kaya mo kontak sa Google mga tao nga may mupulig bantay dire. Oo, magkagagahom. Sige, bye. Bye. Ilang ang angon kini mga tawhana. Nga mga armado man kini. Agpay, patay ko na tao, patay. Patay, grabe yan. Sumay na mo sila ni. Oo, yan yun. Pagkisahon ko ninyo pating lawas. Ibo yan. Oh, pulis niya ha. Sibog. Sibog mo. Sibog kamay. Ni ay mga pakiting shabu na nakuha ko sa ilang mga bulsa. Mga pusir din ang mga tawana. Manawag kong bakap. Ay, saan kinitabo ron? Tuwa na ba kay mga pulis? Hinuon, tuwa mas Eugene pulis. Maayo untag di si Kennedy. Kay ba oto'y mibalita nato. Naunsa sa itong bayuta? Milakaw mang wawang pahibaon to. Kanahang dako ang bayuta. Oy, si buta ay naana. Niguwa na siyang payag. Unsa kahay balita? Pabuto na to na yun. Sugata, kinaglisod naglakaw, oh. Day, nagwarawara sa iyang sugkod. Sugata. Oo, nay. Ay, kinsay magtuo nga baon ni siya. Kadugay na mong silingan din eh. Makililimos ragyod ni siya. Apan karon, bilyonaryo di ay. Pida. Asa ka paingon, Anara ko sa gwarta ng mansyon, Papa. Sige. Giya ka na Ayaw paggawas sa solar ni mansyon. Papa, mo sa kabuwan ta nga nauli na din sa Pilipinas. Ugwagit ko makasuroy. Gusto kong maduaw sa mga dapit ka atong kiistahan ka ni Ato. Makikita ko sa akong mga higala. Muadto ko sa... Asa? Muadto ka ni Samson Kabugason na imon hinigugma kanhi, Wa na to siya. Patay na to siya, Kay nag-ilaid na ka to sa kakabos. Papa. Dinhi ka lang, kung mulakaw ka, kuyog talo ha, Papa, may pagmupalik na lang ko sa Amerika. Kay tuwa pa dito ang akong pana. Naghuwat na ako. Mas maayaw ba? Muuli ka. Sige pa uli, Nesesita na sundo nimo ang akon mana mando dinhi sa Pilipinas. Kay ano na pa ko'y giatiman na dakong problema. Problema sa unsa? Ni anang imong mga tao nga gipamatay? Basta ya! Dili ko gusto na makabatis pa sa imo ng mga katarungan, Ang akong gusto, mauan matuman. Ani ka sa Pilipinas. Por eso, magsunod ka sa ako na malamando. Entiendes? Kalaay din Dako tuod kining paya. Mansyon. Dako og solar. Pero anira ko magtuyok-tuyok din
Buhi pa ka siya. Di ko malimot sa katapusan niyang buong nga giluwatan. Dili yun. Kung mawagtang magkanang ko, mauna ang akong kasing-kasing. O kung patay naman ko, inipauli mo din napita. Mubangon ko gikan sa kuduganan. Aron sugaton ka, Carmen. Akong mahal. Pagkanindot balikon o handuraw sa iyang mga puong. Buhi pagkasya. Ang among anak. Buhi ka. Buhi pa ka katong bata nga giputos ko lang sa lampin. Gikan ko ng anak. O gibilin ko sa hagdanan sa payag ng kupaon. Buhi pa ba ka siya? Kung buhi, unsa iyang ngahan karon? Tuwa pa ka siya sa maong dapit. Buhi pa ka katong bata. Namagkis! Nga naman ka! Pag-usapon! Papa! Papa! Por qué? Ha? Ipamatay na usap na ako na nasakop na maligyan dito dapita sa lagom. Ihuro tong pamatay. Salvahes, eh? Kinsa man nagbuhat ni ini, Papa? Ang kaatman ko sa negosyo na gusto na ngayon na untang ikailaw ikahimamat na ko. Unsa iyangan? Makagagaho. Unsa? Makagagaho? Si, at bisan kinsa naman na otoridad, way gahom na makapugong ni na animal. Kay sangkap siya sa mga tao, mga armas. Papa, hunong na ni ining imong negosyo. Basta ya! Ay ako tampagin niya naman na po na kontra ko kayo, eh. Dugay na kinimbisyo, ha. Gamay ka pa. Hangtod aura, aniya siya. Purtiktado pa sa mga dagkong tao. Muhulong ta? Oh, no. Nungka. Dili ka na mahimo, Carmen. Dili! Sige, ikaw ang masunod. Miserable kining atong kahintang din sa Pilipinas. Hinom! Kalya, eh! Kung gusto ka pa nga mo, Pauli, nga ikaw ra, sige, ikaw, lakaw lang. Lukatong ticket. Pauli! Muuli ko, nga ni ana hinuon ta din. Mao kining dapita ang akong gikamingawan. Tungod kay gimingaw ka na sa imo na esposo, eh. Katong inutil na si Samson Kabugason. Patay na katuntahan, eh. Ha? Gilayga na siya sa iya nakakabos. Di ni mo masiguro ang tao, Papa. Way siguro buhi siya karon. Ug dato na kaayo. Basta ya. Ayan ang pagpapatian yan na nimo mga puong, eh. Muabanti kita. Dili na nato hisgutan an mana nakalabay na, eh. Di involved katong mananap sa atong panagistorya, eh. Katabang! Katabang, eh! Sir! Hipusa kini mga nabuak, ha? Limpyuhi kining dapita dere, eh? Entiendes? Oo, sir! Kung makalingkawas lang ko ni Papa, mulikot ko nga to sa maong dapit. Kay murag to na ginagkumkum na ako. Nga naa pa siya. O buhi pa siyang dako. Maanyag katong bata. Sama siya gitsuran ako. Busa dili ko maglisod sa pag-ilan niya. Nipaton ko lang si Papa. Hoy, Siong! Niya mo lagi ka?
Di magagikan ka na di, ha? Da, may pang-us kog tubo nga tapol. Ikaw na dyan ka maglikay ay. Ngayon masakit kag AIDS ang imong kalaki, ha? Uy, buyag! Limpyo taon to, no? Limpyo! Takong ipang-usan kaya ako itong hihugasan muriatik. Kaya huwag kang mamatay. Muriatik mga imong gi. Hello, mo ay. Day, tanawon tanahan, limpyo. Tanawon tayo ito kung may tambol mo ba? Ay pagsulti na ng mga talines. Talinis. Uy, unsa man? Ay, mas butawag si nanay ni mo. Si nanay nasa payag. Si buta nasa payag. Nga naman. Walang! Mingaw manggod. May buong man lang ta. Ay, paita na to din eh. Malatag preso. Ano man? Di man ta makagawa dito. Anhira mo kita. Ano man lagi? Na may nagbansay diha, mga tao ni buta. Ha? Ano man, uy? Para unsa? Gipabantay sila nato din he. Kung magawa ko, ilagi kong sundon. Paita, mura yung tagpiniriso yun na. Bida eh. Di pa kaan na nga mura kag prinsesa. Dek, sisa boy. Dinakpa noon. Uy, alas. Ay, sisibutan niya na. Bigawas na. Ay! Sugata, kaya tingnan matumba na. Sugata, kinidi. Da, naiiroy. Makagiya na niya. Ay, sugata lang, bida ni mo. Ay, oy! Baan mo, oy! Da, iro! Paliton kog balik ang mauna dapit. Itukuran kog laboratorio. Nga buhatanan og drugs. Ha? Ang asa ang imong paliton pagbalik, Papa? Ato na lunaan sa yuta na ato nagibiyaan. Unsa? Katong gitukuran sa atong bayan? Si, lukaton ko kato pagbalik. Kay maayo katong dapita na tukuran og laboratorio. Buhatanan og drogas. Aron, anhin lang nanta magsalig din og dili na kita mamalit og drogas sa gawas sa nasod. Papa, kay nga naman da itong dapita? Gibalik ya di ay nimo? Si, sa dayo na nato na larga, gihatagan kog special power of attorney an ato na piyado ditong dapita, pwede na makabaligya siya sa mao na dapit. Ahora, sigun sa ako na hisairan, gipalit na. Gihimo ko no na farm, o naidaghan na mga hayop na gibuhi. Kinsa man kayo nakapalit ni ini, Papa? Mao ka na anwa ako masayre. Ang imo dayang gipinlan ni ini, ug mao'y nagbalikya. Patay na. Unsa? Unya, unsaon nimo pagbawi og balik sa maong luna, ha? Papa? Unsaon? Paningaon ko kinin bahina na gamiton ko ang akong kwarta, anako na sa labi. Aron mabalik ang maong luna kanato, Ang akong kwarto, tuwa pa'y nahibilin dito. Tuwa ang akong hulakway, ug ang ubang pang mga butang. Ay, ang akong kwarto, ato adito ang importante kayo na revolto dito. Ha? Revolto? Si? Sa unsa? Sa ako na Diyos, na si Lucifer. Unsa? Gimingaw na ko sa farm. Wala ko magkadto dito. Kamu, nakadto ba mo balik? Wala sa buta eh. Dugay na. Doaon ko niya to si Dinsyo. Masab siya mo kubras iyang sweldo. Maura man tatong higayon nga magkita, mi. Atong-atoon, buta. Kuyog tantos, busyong. Mga tuta. Nus amang inyong gusto. Mag-agad lang mo buta. Kuan ba ka ng tuwa pa kay baktin dito, no? Para atong maasal na sab. Tuwa. Ayaw na itong Bombay. Naway, naday Bombay nga baktin. Ikaw yung presidentiha ka. May nomdom ko sa kuan mo takatong Bombay ba kadako sa iya, ha? Uy, ayaw pag binastos. Yung sungay, oy, bayo. Ang sungay. Uy, kaso. Ala, pero di ito kawad ag baboy dito. Sige, panganda mo kay maadtuta. Kuyog ta.
Unsa mo? Nagilis ka man, God. Manglakaw minay, kuyog mig si buta. Asaban mo? Mga tumis siyang farm ay. Ha? Kinirang jacket ang ako Eliza nay, babako naman gud ni. O diya, unsa may ibong isulob? Kani, kinirang pulong dako. Kukuson ko lang, aron di magklarong akong tutoy. Ay, kanimong bataa ka. Hala, sige na. Tuala sila, naghuwat ni mo. Oo, nay. Kanay, ato na ko, nay. Hala, ayo-ayo. Pastilan ning bataa. Laki noon yun uguna. Na. Ha? Pagkakwa para pa. Mistisa. Ay, ambot lang. Koptinas buta, Kennedy. Ayaw lang. Niya may ero. Makatultol man ko tungod ining ero. Ay, ako na lang, be. Kupot ako, be. Aram ta madali. Dali. Aw ka na noon mo kupot ko. Ang sumutang. Kadag-kudaw was ni mga tawag. Dili mo online, sunod mo na ako. O, lagi, Kennedy. Nana, sunod mi. Diri buta, dali. Agi, dali. Kana. Kini. Oo. Dinsyo, kumusta ka? Hain man ka. Hindi ako magagagahom. Uy, abi na kong buyog. Ay, okay. Nasuroy mo. Kuyawan tanin mo, Dinsyo. Ano? Abi na kong nemidas magaputyukan. Ikaw ba? Wa na magkay-kubra-kubra si mong sweldo. Taga ng kwarta. Nagbuhat ko. Ay, kuwan kining. Ay, tingbon ko lang to makagagahom. Ay, dali. Ay, tadire sa may lamisa ron. Makalingkod sa pagtarong makagagahom. Dire. Kamo. Bombay, kung ano. Si magkagpangita ng Bombay o Kennedy. Tingnan. Bombay, Unsa mo daginot yung kaghayop, Kennedy? Dali mo. Sanod mi. Nagbantay na ako. Tigit ko makalikot in kayong tanga. Carmen. Itawag ko. Carmen. Si, Papa. Niara ko. Marika. Oh, Nana. Ang samay ato makagagahom. Gusto mong makahigop og init nga sabaw? Ana, may bisaya nga manok. Mag-ihaw ta. Kamo, Busyong, unsa may inyo? Anhin ta mga on. Ikaw, Kennedy. Saman Bombay gyud imo? Kuan, daway lain bahala lang way sungay. Ikaw siya sa may mo oy. Ako masugot mo lang ko, bisag unsa, may nasalbaw sa sugot rin, bisag unsa, oy. Ay, lang na inasal, uy. Unsa may imo, Busyong? Kana lang, tinuwang manok Bisaya. May na, aron makahigot tag sabaw. Nahala din siyo, nakadungog ka? Pag-ihaw og duha ka buok Bisayang manok. Tinuwa ko, no? Ay, dagahan ra na, adubuhon lang na tong uban. Ikaw ni may bawo diya din siyo. Oo, makagagahom. Contaré la historia de una famosa persona. Diario Malo. ¿Por qué, Papa? May tuyo ka ba kanako? Pagpreparara, kay magkuyog ta. Ha? Asa? Suruyon ta ang karaan ato na kasa na ato nang ibaligya. Kung unsa na ang kahimtan gito, Unsa? Katong atong gipuy-an kani ato? Si, magpakuyog lang ta og daghan ng mga bodyguards na makabantay nato. Dili kita mo kumpiyansa nining panahon na aura. Sige na, pagilis na, Si, Papa. Salamat. Sa katapusan, makahanggap na gid kog lapas nga hangin gikan sa gawas. Unsa na kay kahimtang sa kumpay dito? Unsa na ka?
Ang miyagi ato na sayran, naglali si Busyong og sinantil di tungod kay ang Jack. Oh, ano Unsa? Si Buta? Nay! Kuya pa na sa dito, no? Unsa? Ikaw ba kuya panasad? Kuyapan ko kapel. Sa abay ay? Oy, wako kuyapi, oy, kuyapan ko taon. Hay nas Buta na asilong. Bebe akong kanaugon be. Ay, asa ka, oy. Kuha na si Buta. Nanaog yun siya, oy! Buta, Oy, kinsa ron? ako ni si Busyong. Uy, Busyong, ikaw din eh. Naunsa man si nanay nimo? Nato ana, nauli ana. Ug say nagsulti nako nga ikaw di ay nagpalit na ng mga jacket. Tinuod na. Oo, Buta, nag-away man mo, di nagpalit kog daghang jacket, aron dili mo magubot. nganong imo man gibuhat ha? Oh, dili pa ka gusto ana nga naay daghang jacket. Bisa kadadlaw ka pang mag-iris og lain jacket, way problema. Sobra na sa ding imong gibuhat ha. Busyong, way sobra ning tanan kun kini akong gibuhat tungod sa akong pagpangga nimo. Pero dili ni maayo. Nag-usik-usikas imong kwarta. Hay may nausik ana. Nga pila ra man na. Wa man na makaabot og milyon. Bida ni mo eh. Nagastador naman hinuong ka na unsam ka. Ako lagi ning gibuhat. Tungod og alang nimo nga akong gimahal o gipangga. Naana ka na. O di na mo maglalis ana og sa imong inahan. Mag-away pa ka mo? Dili na. Ay, ambot mo eh. Busyong, asa man ka paingon? Balik dire. Busyong! Tuwa na siya. Milahos gyud lakaw. Paingon silang payag. Naglagot siya ni akong gibuhat. Mao ka. Ay, naanas Busyong nang ay. Siyong! Oh, unsa naman? Nakasulten mo? Oh. Bida eh. Unya. Oh, unsa pa? Sige nagpait ang mga jacket. Daan palagi ko. Nya, saan man nimo Siyong isulob na nimo tanan? Pag jacket mo, magtagsa ta. Ha? Ang imo na napo. Ikaw Kennedy napuusad. Ako napuusad. Ni gato, no? Muratag mga artista sa Tagalog. Bisag adlaw, wag jacket. Hadlok mo itom. Muratag Joseph Estrada. Sige nga jacket. Sige. Pagpili pa yung jacket na. Sige na. Mag-jacket ang ating init, manro. Ikaw, Manggod Busyong. Ibaw kang pinanggakaan ng buta. Ay, nagsaba-saba kasab. Kasi may disad masuko. Nga man ta kasuguan nga ihumol na kong jacket. Sam ko eh. Ay, tuntam ka na eh. Ay, kung nga nigtunta kanahan. Sa nabinaylo ay nasad mo mga balikas. Kanya ang sawayon mo. Undi bata leche. Bay, otro sa ka. Balikas ako. Sorry. Undi bata. Sige na, pagkuha mo kayo. Ikaw na pagkuha ng jacket. Araw mo na kag butangirong tanahon. Ay, boyag. Ang ngayon kay Kuana. Kamuray ka mao. Ako sad, oy. Magkuha sad ko. Magpili ko. Kanang ako. Magpili sa audition. Pwede mag-gaon lang ko. Si kinsa man kay nagpuyo sa bahong paya. Murag niya sa kuntila. Kinsa ba to ha? Murag Tilde. Mao karon Tilde. Buhi pa ka siya. Niya pa ba kang ilang payag? Kauhaan na kapin katuig ang nakalabay.
ang iyang bana. Murag tildo sa to. Paparya sila gana. Tilde o tildo. Puhi pa baka sila? Nesesita na po na naton manataw punan usab nato, aton baligyan na drugas. Entiendes? Daniel. Sige. Lihok na kung nakuha ninyo ang ngan sa matuod nining makagagahom, Kay gusto ko nga ika-enkwentro siya. Salvayes de puta! Sige, lakaw na ko mo, Maglisod akong hatag og 5 milyones sa manatao na naghatag ka na ko proteksyon kung siging isanta ka na ko kininatawara. Kien kasya? Dugay na kining panahon nga ako yung kining kitaguan. Be, ako galing o kayon, be. Ay... Nang! Nagutso ko ng okay ka man diha. Na kay mga okay diha, Nang. Kay okay ka karon nang okay yung ko. Ang lampin kining gipotos ti Bosyong kaniadto sa gamay pa siya. O gilabay dihas akong hagdanan. Hala! Naapa ang maong lampin? Oh, buhi pa! Nyara tanawa tanawa kinid. Hala, maunis siya, Nang. Taon. Murag bag-o pa, no? Time sa. Dili man lampin ng, murag habol maning gidak. Unya bagga. Maukaayo. Wag yun taon ni siya mabasa sa uwan. Ang naong rasbata ang nahumod kay baga maning lampina. Dili mo ni mantil sa lamisa. Karaan gyapon. Naibawas bus yung aninang. Ay waoy. Ako raning gisikretong hipos. Kay wa pa ta makasiguro nga magamit ni karon pipila ka adlaw. Unsaon man nimo sa paggamit? May magmuto nga patong iyang inahan nga naglabay niya. Way siguro ay. Di man nimo matag-an ang panahon. Kinsay nasayod. Nang tilde pananglitan kon mabalik iyang mama no. Unyo, murag dako tinli kaing drama no, manghilak tingali ta. O sige, pusa lang na ng tilde. Nala, sige. Ako lang ning ibalik og sok-sok din, he. Hoy, tuod pa. Hayo man daytos Bosyong. Tuway, nagpaso-paso. Nagsulob siyang jacket. Mura yung nagdramag ko ang Bosyong ang dispatcher sa States. Murag nagpasyon-syon. Nangampog tingali na siyang bag ko ang mga jacket. Ay, lakin nagyot kayo ng bata matay pa. Hoy, Syong. May buntag udto riya. Ang parason tanong ka. Sunod si kay style ni Butadap sa kay angay. Sorry. Naanad nun sab ko Mau ni am ka sa imong tuyo. Nindot sab ka jacket da. Di ka limutan na init man. Way magbuot na ko. Sa imong kasing-kasing. Sa? Pahawa ra ko dabe. Kay tingali glumsan ti ka sa kong kumo ron. Sibat mi. Pahawa ba? Isti ay. Manguyab ka na kong parehas na ta. Puro sa lalaki ha. Gibaliw ka diha. Syong, babae ka. Nainumdum ka niya itong gihagkanti ka. Humot kayo mo mga ngabil niya. Midapat sa akong ngabil. Litsi ka. Agoy. Ha? Kay. Sama na babae ko ha? Babae ko? Agoy. Ha? Babae pa ko? Babae pa ko? Babae pa ko? Ay, ito! Ano ba na yung latang pero ano na ito? Hoy, ito! Ngaon sa mga ka, sir! Ngaon sa mga ka, sir! Sakit eh, ha? Isa pa ka?
Usap pa ba ka? Tagurong ko ng lawas yung pulis ka. Ngano man eh, oy, unsa ba isahan ni sir? Ngano man ha? Unsa man mo? Ngano man ka sir? Nanguyab ang animal. Nahibaw ang laki ko. Nabuang na. Ako tayo magyuyap sir, oy. Hindi, ako lang siya gisgutan ba niya itong paghawak na mo ba? Sus, hilubi. Siba, lakaw na. Unsa man di ka mo lakaw? Kay papaak tagas iro, ha? Hayong to Whitey? Ayaw. Whitey! Ayaw. Agay. Sige. Ato lang ko siyang... Sir, kaysa ko. Ikaw siyang ba? Gisgutan naman kang gaw ka kumanguan sa kadayon, oy. No, tanaw sa barag-barag in taon. Unsa man ka? Unsa man labang ka? Kay lubkon ti ka sa kong kumo? Unsa taon naman ako nga lubkon ka mo? Unsa man ko dire linusak? Lusak sa mga kabuang. Laban-labang ka tong hanggaw nga pulis. Sus! Kung doon na pa yung mga rebelde ron, wala. Tagtad na sa baala ng animal. Ngano man yug ka? Hilom, ha? Kalagot Ikaw kalma ka lang kasi nanay ni mo. To ay naghapnig sa imong mga lampin sa gamay ka pa. Lampin? Kagisa man lampin ako? Oh, kakinsa pa. To dito ay kolor puwa. Ha? Oh, mo to gipusta nimo sa diyang gilabay ka diha sa iyang hagdanan. Niadtong nagbunok ang usok ayong uwan sa gabiing dako. Oh! Mura magdili lampin. Oy, kadako man. Mura maghabol nga baga. Puwa ang kolor. Unsa? Mo nagipusta nako? Ay, so, asa ka ay? Bajang! Asa ka ay? OMG! Ang miagi, yadto ni Busyong sa Tilde o gitanaw katong posta niya sa gamay pasiya o gilabay sa danan sa payag ni Tilde. Tungod di adto, naglagot si Busyong ug milakaw si Busyong og didto dangop sa usa ka tindahan nga sekreto kayo ug mi-order didto 4 kantos. Nahigala niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Busyong ang dispatcher. Usa ka 4 kantos. Tulor magkaipis, ngiga. Libe, tayo usa ka 4 kantos. Oo. Mao ni dapit para nako. Pahala nagpatigbak. Adi raw. Blehe. Oh. Dokter jacket mo eh. Bago na. Ano? Gusto ka ini? Hatag ko na mo. Ha? Di ko. Uy, hala. Tingko niya. Kanindot niya. Tanaw. Nagkamis. Hoy! Tutok-tutok ka. Gusto kang patay? Gusto ka magpatay? Dili. Taro ka! Sibat ka lagi. Bebe, ipis na. Suga. Bali, dindot ka na petalang na ako. Maghubog ko din. Bahala nagmamatay ko. Tagay ba? Wagid siya magawas mong tindahan na. Ganinar kay ko din eh. Unsa kaya gibuhat niya? Yun na. Sudon ko ka. Sudon ko, bahala na musuko siya. Bahala na. Musudyo ko. Ikaw, nasa mo ka, ha? Danatanaw ka na ako. Patiin ko ng raw naman ron. Katilaw ka ron. Ha? Gusto ka? Adto na makag-purgatorio. Ha? Lingo-lingo mo lang ka. Tja. Yun na isuod. Bebe.
Atagi ko gusto ka 4 kantos. Pakapinig ko sa kabotilyang Clorox. Dali ah! Sikretong din yung tindahan. Karoon po ko ini na. May inanan din yung dinisod. Mabanti pa ko. Si Busyong. Nara. Nag-akbo sa lamisa o. Hubog. Nagkubog-hubog siya nga siya, Rosa. Pida, dulong din ako. Hoy, Do. Nagilab di ha? Pulis ko. Obli siya kapayad. Nay, kayo ka 4 kantos na yung gilala. Hubog na yun. Ihubog ang jacket. Ano yung bayad niya? Kung kaso, ako'y bayad. Pila man? Oh. Suman, okay na na? Awas. Sige, dadon ko na ni. Ha? Asa? Ibo na kanaot? Bada! Pagtarong hab. Sagpaon di karon. Ako ning ihatod sa ila. Be, sibog niya, be. Be, amin na yung jacket, be. Oo. Sibog na! Lah, las busyo ay! Yakus polis! Hoy, Bidoy! Sa'yo ka na lugusan! Ahak! Hubog ni, hubog! Ako rin ihatod sa ila. Kami na! Unsa? Kung ano ka mo man? Nga kung may nagkakitag-una na niya. Bawa na, be. Yay! Ay mo ginoon to ha, pulis ko! Sige, biyay pa ka! Biyay na! Ayaw lagi! Bida! Ayaw ba? Ayaw! Ayay! Pulis ko! Bawal na! Agay! Pulis lagi ko! Ako pusil! Ayaw lagi luga! Ambi na! Ako ang pusil! Ambi na! Gibon o di ko sa mga animal ta. Huwag nga akong pusil. Ilapag na. Pita. Salbahe sa mga tawana. Animal. Dire, ay naya ha. Nungunsa man ni siya, oy. Ipahilo na diha ninyo, diha. Kinsa di ay mo? Ay! Arin lang. Ay, kadag ko na maglawas at tumatawhanan. Hoy, kinindi! Tubag ako! Nausa nas bosyang! Nay, dihato na itong mga dagkong lawas ng mga tao. Hala, pwede mahupugan, Nay. Unsa? Nay, mahubino. Naunsa man ni siya, oy. Naghupo na ba siyang jacket? Pero, nagburli. Sa man ni siya hapit. Kinsa man itong mga tao nga naghatod niya? Ito na mga gahom. Hubog. Amo lang kinot sila ha. May ansar ba tos pulis? May gani kay mulabtan? Unya. Hain naman ron. Ito na. Amo lang kinot sa ilang payag. Okay na to. May bliwa, safety na to. Sige. Pamauli lang ko na mo. Kaya kwento mo ka ninyo ang pulis. Tingnan initan mo. Panago na mo. Hubog mo ka. Oo. Sige. Panlakaw na mo. Pabugnawan ng hitabo ah. Oo, sige. Mga gahom. Ito. Tara. Makuyaw makuntahan sa pulis kini mga tawana. Animal ng mga panoy nga dagkog lawas. Mira ko po sila. Gibilin lang din eh. Di,
O, baka ikuhain sa mga bala. Hindi naman ang magasin. Kompleto may sa mga bala. Umato ko silang Busyong. Hain ka nila tada si Busyong. Suka na Nang, ay ubay-ubay din na inom ay kay may suka. Anong bawa ang pino oy. Sa makigiinom ani oy. Niya pa. Ano na. Pala. Yung dapa. Ano na suka. Mayo. Nang tilde. Nang. Mayo. Ay, kadiyat. Ako na lang aplikin na din. Oh, ngano? Nang, si Busyong. Niya? Oo, nay, perting hubuga. Gihatod na siya din sa mga tao nga dagkog lawas. Hain mo itong mga tawhana. Ay, na, naglakaw na. Kalit lang tong nawagtang. Kay nga naman unta. Magkita mi itong mga tawhana ng pamusilon ko gito. Kay nga naman di ay. Pero oy, tempa. Nga nung may burot man na imong naong sir. Di ko lata ko sa mga animal lang. Oh. Totoo silang gilugos ako sa Busyong. Sa? Uy, dito di ay ka, sir. Bitaw sir na ato di ay ka. Uy, naunsa man yan ang hitabo, ah. Paminaw mo nang. Kay isa-isay na ko ninyo ang tanan. Paminaw. Unsa? Hulo, uy, imo da ining nakitaan, sir? Oh. Kaya ako maning nasugatan nga naglakaw. Ug suko kaya naong. Oto misod siya sa sikretong imnanan. Unya, miinom ni dito mayo. Dali ra gud. Wa ka butog sa kauras. Litse nga. Ako mahinoy na bunog. Na? Dako di enig damage rong babayhan na. Ang iyang jacket na gihubo man to niya. Nara eh, giuli sab. Ang dautan niyang huna-huna. Mo katong tao nga may nagsilbi niya dito sa tindahan. Kaya murag kambaton to niya. Oh, uy, wala, wa ka na siya ma-rape, uy. Oh, pero wa man mahubo ang sinina. Kinirang iyahang jacket. Aw, wala siya maunsa kay diha man dayon ko. Uy. Nasbutay. Nay, nagpiking sa iyang sista. Uy, hahain ba? Nay! Nagtawa sa bintana, oh. Buta. Palihog, badungan na imong iro. Ako ni si Eugene. Uy, ang pulis din eh. Puti. Buta, naray, badungan na yun. Puti. Kalma. Ayaw na ha, ayaw na ron. Puyo lo na diha. Puyo. Ana, kalma na. Karon, unsa may tuyo mo, pulis? Kana bang mga tao ni mo ba? Nagbantay ni Busyong. Nargo na siya. Nasa sunod na mong kita. Pamusilong ko na sila. Uy, nga naman. Nga no? Ay, tanawa. Tanawa niya akong naunsa na eh. Sabi, di man ko makakita. So, pagtanaw, ikapon na nato. Be. Hindi ka kita. Ayaw na lang. Ayaw na lang. Nga naman eh. Ay, pataka mo lang nagkuhan mong kamot. Ayun lang. Nabunog ko. Sudi, ati ka nabunog ay ko. Gikulata ko sa mga animal. Sa diyang ilang nakita ang gagialsan ko sa Busyong. Nagtuot ito silang mga animal nga. Dautan kong tumong kang Busyong. Sayop di sila. Oo, sayop kayo. Ikihaon tan ako, pero huwag kong kailag kinsa ng mga tawhana.
Unya, nakasiguro kang ako silang bata-bata. Insam din ni sila. Mga bodyguard maghanap silang busyong. Ha? Wala kakailangan nila? Initan sa tayo niya. Oh, may lang init lang para mahuwasan. Sige ba siyang suka? May nasyong. Lain ako kuto-kuto. Wow. Suka na sa kasagwan na ikasuka. Mauna na. Lain na niya. Taong palahubog. Mao yun ay resulta. Hangtod nga makasa na lang. Nga naman. Saan na nahitabo? Naghubo ka? Ha? Pagtarong na kinidiha. Naghubo ka si mong jacket. Lagi. Jacket na maka. Pero, hala, pwerteng buno ka na sa hinto yun din. Ha? Nga naman di ay. Unsa man na nahitabo? Ang miagi ato na sayran. Dito paingon si Busyong sa farm o nakigsulti siya ni Dinsyo ang piyado dito. Bulawanon kayo ang mga gisulti ni Dinsyo ug medyo niosos ang high blood nga gibati ni Busyong. Unya, naman na ang tindahan o gipahimutang na ang para itinda o gitaod ang kartola sa pangan sa maong tindahan. Mga higala, ani kitang bahin na mapadayan sa laing sumpay ning atong sugilanon. Busyong ang dispatcher. Nanang nay, gikarga na nila ang mga ititinda ni mo diha ng nay, ug ilang ipahimutang sa suds tindahan. Daghan kayo no nagtilti. Oo, tuoda. Unsa ba naggilansag diha? Kadako ana. Ang karatola na sa imong tindahan. Nay, basahan nay. Busyong Store. Busyong Store? Oy, musugot ka si Busyong di ada. Di ka siya basok ko ana. Masuko ko taon. Masuko pa si Anang ana. Starring ang iyang pangan. Murag kuyaw na kinidida. Ipatangtang ka na. Unsa? Uy, ayaw, uy. May na ka ng pagkabutang diha. Kada kong hasulo ko tagtangon pag yung balik. Anala na diha nang. Uy, time pa si Buta. Ipakita niya ding dia. Atong gi-display. Ipakita, John. Sultihan lang siya. Kaya di man na siya magkakitaan eh. Oo, no. Ay, yun na. Murag, nagpatawag og pari si Buta para dunay mo blessing ining bagong tindahan ng... Mao ba? Huwaton ta lang. Yun na, sabi atong hikay. Magpakaon yun ta. Murag si Buta ni mahibawan ang tanan ng kita huwat lang ta dinhi. Uy, nagana yun. Oo, da. Yun na, da isakyanan o nga mihunong. No, Panindot anang autoha, oy. Kang Buta man na nang. Yun na ha. Nay nanaog. Ang pari na nang. Unsa? Uy, hala. Ni ana ang pare. Unsa marang kagaho boy. Katugaw mas tuog. Samron. Ayun na yung bango ko. May pari nga na Mendita. Ay, luyo. Mendita mas palibot sa building. Mana dia yung tindahang tildi. Mana ako be. Mutan ako. Nauman ang blessing ha pare sa tindahan Tuod kinidi. Si Buta kinidi tanawa. Bitunol og sobres pare. Unsa man to? Ay da, soltos pare nang oy. Anak mangyud na. Ngano man eh? Unsa di kasadya di? Si Busyong mga nagmata na di ay. Ay da, di Busyong. Nagpabindita mis bagong tindahan. Dali, mga odta. Ni may gipreparar sa Buta. Kumulay pa nga busog ko.
Tuan ang pare nang. Gipasakay na ni Buta sa kotse. Murag makakita man ni Buta da. Sani? Unsa ng karatula diha? Busyong store? Sinabuta nga diha? Ha? Ay, pagbuot man ang buta. Tagtanga na! Kaliste! Busyong ayaw. Hilo ma! Suntuko ti kang mayuta karon. Tildi pakatkat na bi. Tangtanga na. Ngano ibuta mo niya kung nga diha? Tangtanga na! Siltao na na! Tangtanga na! Tangtanga na! Saan mo tangtanga na? Kay bukbuko ta mo? Tangtanga na! Busyong! Naanas yung natangtang na ikanaog na ang karatula ay... Bibi, ang angay ini. Kini ay. Didi! Dito! Busyong! Busyog! Oo ka! Hala, napilo-pilo ang sin. Kakusgan ni Busyong. Busyog na unsa ka man, oy! Ibo man itaw na gitumba ng karatula. Ingnan tabo, nga bahala nagmagbilangkan mo diha. Ay nag-iapil ang laing tao, inyo ng kalipay, busa paglipay mo, mga litsi mo. Inatay kang dako salbahis ka. Bahawa diha sa kumpayag, ha? Puyo og laing dapit, animal. Kay dili ko gustong tipdan ko giyawa din, he. Manumay ka. Sige! Ipadayon na niyo paghudyak ka diha, mga mananap mong dagko. Itag yun ang papayhada. Nung anak siya ng kung ang sin na karatula na pilo-pilo gyud. Nay, dili na mabasa. Adipal nagbayhada, ikiha ko na siya. Ipapriso ko ng lakid og dako. Kalma lang nang kay na mga bisita o may tanaw. Ruway uwaw ng anak ka, salbahis na. Nganong natao ba ng pisting dako? Nga naman eh. Usa may nahitabo din he. Uy, nangaon na mo. Wa pa buta. Buta. Ano wa man? Kisa may niya. Buta. Buta. Kisa maning naghilak. Ako ne buta. Si Tilde. Uy, ang himalikas manggod yan eh. Nganong ka naghilak magatilde? Nay, si Busyong. Kalit lang bituga din eh, og nanghagis. Gitudob-tudoban ang karatula. Napilo. Unsa? Ahain man si Busyong. Nay, Miss payag. Ako nga tuon, Tilde. Sige, pangaon na lang mo diha. Sawin ninyo ka ng gamay nga preparasyon. Sige, Tilde, arion ako. O, hatimanan na mga bisita diha. Tanabot na ko yung ganda ka. Be, kupot sa kong kamot. Hoy, nang! Ang inasal niya nang baka nagdila sa inasal ako na, ha? Kay mura nagkuan. Tanadila. Punta! La famosa persona, todos la conocen con el apodo de Chona. Diario van los bailes y se compra una botella. Kisa na! Piste ng yate. Nanuktok gid. Sod, oy, panuway! Oh. Buta ikaw ni? Ay, sorry siyong ha. Akong ibanan kay dili man makakita. Hala, pag-istorya mo din eh. Ay, buta, arin ako ha. Sige. Oh, arin ako kay ang dilo. Sige na. Mulingkod ko din sa hagdanan, ha? Naaramaga ka diha. Sige, lingkod. Hinay lang. Naunsa man ka. Wa man ka mo tipon dito sa mga tao. Tipon ako. Sila lang. Naniglain ni gud ka? Forbida. Ayaw na nang imong batasan, Busyong. Kinala mo uban ka sa lupad sa mga tao nga na naglipay. Hindi ka sa puton ka. Usa ba imong problema?
Nibangon ka lang diha, unya nasuko. Dili ka maluoy sa mong giisip ngayon na. Nga labihang lipayan niya nga naa na ang tindahan. Unya, sa pagkakita ni mo sa karatula, nga imungan ang gibutang diha, masuko ka. Ug imong gipilo ang karatula. Nga naman, usa may saan ni nga... Ang saan na ang gigamit ang akungan? Wa ko'y labot na inyong mga kalihukan diha. Anong apilon gid ko? Maura ka na hinungdan nga nasuko ka. Sabi di maglagot ana, ha? Kanang imong inahan. Sukad nga gipagkatao ka. Hangtod nga nagdako ka na. Kano na nag-atiman nimo. Wa ka pasagdi. Luha ang iyang gipaagas kanunay sa panahon nga wa siya ikapagkaon nimo tungod sa kalisod. Kausara siya mo katawa og malipay. Sama din kalipay karon nga iyang gipati. Unya, kalit ka lang misanta og bipakgang sa maong kalipay. Naunsa ka man. Ang mga tao din hina nagkudya ka. Unya, ikaw nga usara niya din nagmugot ka na suko. Wa mo'y labot kung sa akong bation. Nasuko ka. Nga hasta ang Ginoo. Imong giapil sa imong sapot. Nganon? Nganong sulti para kong ingon anak? Ikunsa tamang ka. Dud tay labot usag-usa. Karon lang ta nagkaila. Ug ikaw kung manulti ka, murag akong amahan da. Amahan ta ba ka? Tubag? Oo. Imo kong amahan. Giisip ti kag akong anak. Isipas ko nga matuod mong amahan. Ang tinuod na kong amahan na akong gipangita og dili ikaw buta. Lahi ang batuod sa usa ka matuod nga amahan. Ug sa ama-ama lang sama nimo. Ha, mga taga-kwarta nako. Kinsa ko sa kinabuhi. May labot ta sa usa-usa. Wa. Pus ayaw anak. Kanang imong kwartang gihaguan mong tigom sud sa daghan ng mga katuigan. Ihatag na nga sa mga tao nga angayan ni mong hatagan, anak. Ayaw ning busyong nga usalang intawon ka dispatser. Ang pagbati o pag-ila sa tao, dili ka banduan. Dili mapalit og salapi. Samutang dili katiunan og armas, aron lang kini mausap. Kay miila ko nimo nga ako kang anak, pues ako kang anak hangtod sa katapusan ko gininhawa. Pagkanindot ni mga pungong buta. Kung mao palang unta na paruganan sa matuod kong ginikanan. Pagkanindot unta. Pandili. Dili ikaw ang matuod kong amahan. Pusa uway kapuslanan kining tanan. Ayaw kayo pagpataas siya mong paglupad. Kay kung mataga ka, laom kayo kaghagpungan. Bahala nag mga balik ini akong mga bukok. Mga taltag akong mga balibo. Di ko naigsapayan. Basta buguwa lang ang matuod na gusto kong masayran. Maglisugos pagpasabot ni mo sa matuod. Kung dili ka mo sabot, pues wa ko'y mahimo. Basta gisulti ko na diha nimo ang tanan. Nagimahal ti ka. Sama sa usa ka matuod kong anak. Ganong di apaman ka. O sabay bilin ni ining payag na nagpabilin ka man din Lakaw na. Imo na ang tanang kagawa sa hagis ka pa. Di ka mauwaw. Ang tanang tao din nga nakasaksi sa imong kipuhat na kasaway ni mo. Hasta ko. Naapil ko sa panghimaraot kay ako man ko no ang imong inahan nga nagtudlo ka ni mong hustong pabatasan. Naan na ang tindahan diha. Ug matod pa ni puta. Ako ko no'y tag-iya na ni Ada. Musawa kay labot.
maalkansi man umuginan sa kanang tindahana, way busyo nga malambigit ti ana. Ako rada, ug di kinede. Ug kay wa ka may labot. Sa mga kinding payag nga imong gitungtungan, wa ka may labot ni pahawa. Layas! Ug bahala kag asa ka mo pasilong panahon sa ting-uwan ug ting-init. Layas, tinghe! Asa man ko. Kinsa man ako mangginikanan nga ako magakos. Nagasumbungan ko sa ako mga suliran. Kinsa? Ang miagi ato na Sairan, gitambagan ni Bastian si Busyong og nipatuo usab kini. Unya dito sa bahay ni Buta, natinga si Busyong nga sa pagsud niya, konkreto man day ang sud sa payag. Gipakita ni Buta ang kombinasyon ug natinga si Busyong sa iyang nakita. Unya, nganang pagkasayong buntag, nakita si Busyong nga nag-short lang nga nanilhig sa tugkaran sa payag ni Buta. Ug niduol kaniya si Kennedy, tilde ug diha usab si Eugene Pulis. Ang mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Busyong ang dispatcher. Nganong nasaba mamo dinhi? Kasayo aron, ngano man mo? Ikaw kuan ka nang... Kinsa man ning niya dinhi? Daghan mo? Ikaw litubag ng tildi. Uy, ikaw may gipangutan na. Nas, Tilde? Ay, ikaw lang ko do diha itubag. Kay daap na siya bag-atubag ni mo. Uy, Tilde. Babaeng himalikas, ikaw na itubag. Gano man eh? Ay, Buta. Kini bas Busyong. Ni aman manilhig sa imong tugkaran. Ni ana ni siya puyo din, he? Oo, ni ana. Nagtipo ni Mig Puyo. Unsa? Imong gitipon si Busyong? Oo, tipo na Mig Puyo. Dili. Ha? Dili. Ay, Tilde! Uy, nakuya pa na siya! Tilde! Nang! Nay! Naman siya? Kinirito ba na sa nanay? Nakuya pa siya? siya? Payag! Dali ah! Uy! Nay! Dito ni! Nay! Nang Tilde! Tuan na, Buta. Gipasimhot na ni kinidis nanay atong gihatag ni mong pasimhot kung doon makuyapan. Maulian na to siya. Kisa may ito may tabang kang Tilde. Si Kennedy, tuasab si Zarinto Eugene, may tabang sab. Ay, nausabas Tilde. Nakuyapan man dayon sa diyang ako siyang giingnan nga niya. Nagtipo na tagpuyo din eh. Sabay ang pagtuo. Lain na to'y pagtuwad to. Uy, kabastos basta bugunahon na aning Tilde. Uy, kung mauna. Mauna siya, ang maayo, himuon niyan dautan. Nagtipon bito tagpuyo din eh. Kaya niya makapuyo sa akong payag. Pero laing matang sa tipon. Nilitipon nga kuan. Putbida, kadautan mag-utok ni Tilde. Ikaw nga akong anak, akong... Jesus Maria y Josep, layo ra. O sa man nahuman na kag panilhig diha? Human na, Buta. Pamahaw na dito. To na may makaon. Busog pa ko hanya na. Sige. Arion ko na still didre. Akong pasabton. Kay gilay niya pagsabot akong gisulti na. Diha ka una. Sige. Puti, tana puti. Kuyogi ko. Tabi. Maigo umusong talag sa undin siya. Tabi. Kinsa magtuo nga siya. Usa ka natong tao. Ug ang iyang payag. Bida murak. Di ka makatuo. Panakakita gito sa mga kombinasyon. Puwerte. Di gigatuan. Ako lang siyang bugal-bugalan ka di adto. Pero pagka maayo di niyang tao. Iya kong gipapuyos iyang payak na konkreto di ay. O giisip ako niyang iyang kaugalingong anak. Pagkatanghaga, kung may bawas na naitildi nga mauna, na kuyapan na sa to. Ay, salamat. Salamat sa pasimhot, Kennedy.
Usa pa di siya. Herbal ni. Ay, dihatag bitaw ning buta. Bebe, mabangon ko. Kinsa may niya. Ni ako nang. Usa ko sa ni Alsa nimo. Kami si Busyong. Unsa? Niya ang paduay? Oo, naoy. Igo lang tong ni Alsa nimo. Niya, tuwa na. Mibalik na silang buta. Aw, lagi. Dito na lang na siya. Pahala nagjerjero na siyang buta. Tilde, ulian na ka. Butan. Nay, nasagdan na nang. Tubagan lang. Yo, maayo ka na. Tubagan na, manager tingali. Ihatag ni mo, para maulian ka. Niyan ako, buta. Naulian ako. Maayo. Ay, Tilde. Gilain lang ni mo pagsabot akong gisulti. Ang ako nga nagtipo ni may puyo, kay naama siya puyo sa kumpayag. Dili pagasabtong nagtipo na mi. Ako siyang hilabtan. Sumasdautan ni mong pagtuo. Tilde, kaniadto ra nga giisip ko si Busyo nga akong kaugalingong anak. Kamu sayod niya na. Ikaw tidli sayod ni ini. Kagahapon, dito siya makita ni Bastian sa minteryo. Naglimpyo ko no sa usa ka lubong dito. Nga nagluhod. Naghilak. Ambot ko na kang kinsa tong lubong nga iyang gilimpyuhan. Murag nagpahaba siya. Iyang istoryahan ang lubong nga dili na gani magkasabot. Hangtod nga mibunok ang makusog nga uwan. Unya, kung pasagdan siya sa maong kahimtang, asa man siya higda? Adto sa mga lubnganan? Mutipon siya higda dito sa mga patay? Dilisab na maayo kung maunang ato siyang pasagdan. Mao ka nang gidasya ni Bastian diya sa akong payag. Ilawom sa makusog nga uwan kagabi. O akong gipadayon. Gipahigdan ako sa kutson. Akong napalit diha sa inyong tindahan kagahapon. Kung mao dito may palit ka og kutson gahapon buta og dili unta na ako dawaton ang bayad. Apan ang bugos ka gyud nga imong bayaran kay negosyo lagi ko no. Mao ka na. Para to ni Busyo ang amaong kutson. Diya na siya nako. Busa, diha na siya. Og ayaw ninyong hilabti. aw, di na lang. Kana ganing tindahan na ako man ang gihatag para ni Busyo. Pero kay dili man siya mudawat, o nana ka na ninyo. Malipay na mo niya na kinidi, dili ba? Oo, buta, oy. Nay! Sinang tildir may labad dire ba? Hoy, ikaw ro bay utak ka? Oo. Taka ka nagsulti diha da. Bisag. Ayaw na, ay na mapaglalis. Basta mao na to. Tanawar ko ninyo si Busyo, nag-short na. Paingon na siya sa pagkahingpit nga babae. Di mo malipay, anak. Atil di. Nga mababay na gyud ang akong anak. Unsa? Anak? Nay, anak ko nunang. Iyat ang anak si Busyo. Ayaw lang mo kahibo nga mingon kong anak. Kay giisip ko siyang anak. Nananilihig si Busyong. Kaniadto, lili man. Di mo gani naman rapos payag. Unsa ba sa itrapuwa diha sa saog kakawayan? Kanang buhata kinidi. Timailhan na ka na. Nga paingon na siya sa usa ka matuod nga babae. Busa ayaw mo kahibong niya na. Dili na siya manok magbuta. Tingali walupon ta anak. Mawingig ta. Binagugyatake ka. Babae na, Busyo. Mga ganun mo anak ka. Pwede na mo niya. Ikaw yun. Butahe ko, be.
Hain man si Busyong. Wa man siya din istugkaran ni Buta. Ug si Buta, wa siya ba? Hasta ang iro. Bida. Sirado man yung payag ni Buta. Na si Busyong di sa sol. Oh, yun na. Nalungag. Ako bakang liyo, no? Sarong, murag tingog sa iro. Anong gikan? Ay! Ay! Sus, Maria Yusip. Naramo sa iro. Liguas kami nungag. Kuyawan ako. Hey, kalma lang. Si Busyong. Kaputi ukpa. Nganong li bang ka, ha? Ngawat ka? Ha? Dili, uy! Pulis, mangawat. Mau hinunay mga kawatan, kana mga otoridad. Ha? Wow! Lingkod siya ang sagdanan. Ang paa. Kanindot pa ako, uy. Tsaka? Tanaw ka man sa kong paa, bayot ka? Ha? Uy! Dili, uy! Bayot ko daw. Laki ko, uy! Nya. Nganong tanaw man kag paas laki? Laki degasyong? Babae man ka? Ilom! Piti na naong ni mo ron. Nag-unsam day ka diya sa Sul's Payag, Siyong. Nagtanaw TV. Ha? TV? Na di mo'y kuryente. TV sad. Na mo'y televisyon. Wa day eh. Comics na kong gibasa eh, King Koy. Ha? Nene, paulit day. Hungiam ka din eh. Kuan kining... Kuan ba? Kanang... Gitabang na mo si nanay ni mo? Uy, amaw. Tuara ditong payag na naitildi. Unyang ano ni am ka din sa payag di buta. Ha? Ha? Pastilan tuod no. Tuwar man dito ang payag na natildi. Naulian naman siya. Nay, ngabli na ganis tindahan. Si Kennedy og si Nanay Tildi na nga bis tindahan. Indot na nilang tindahan din nila, no? Doon na kay isulti siyong? Oy. Sabi ko isulti. Nabungol ka, ha? Bungol ko. Tingsi ka lang na. Sibat na, bi? Oo, sige. Sibat ako. Bye. Kuwapo sa king polisa da. Pero amaw lang. Unsay imo dong? Palita kog lollipop. Uy, may lollipop din he. Kutsara noon ni Chara. Payot! Hoy! Hoy, hindi! Hoy! Bata ka! Hoy! What tudloy pamatasan siyang inahan? Hoy, batasan! Kung bata ka butag sa'yo pagani. Dili mahali ni mga tinda din he. May mamalit ng baligya din he. Mga plato na idaghan. Kutsara na idaghan. Foam na idaghan. Habol, punda, unlan, uban pa. T-shirt nga mga mahalon. Kisa mo itong bataang nang itag Kindi, Carmelitos pa lang ni. Anak tong Ricky. Palita kong sabon, bi. So, ikaw ni? Ang sa simuntan na ungo ko? O dili ay kagwapa ni mo, maungo, bayot. O si ato ni mo? Sabon para kaligo. Maligo kasyong? Asa man? Ay dito las ato. To may kaliguanan dito. Pero magsago palagig tubig.
Time pa ha. Kung magpuno na kong baril, maligo ka. Tempa-tempa nga nung punon man nimong baril. Nga rin mo kumaligos pa yung buta. Ha? Ano magkaos kag tubig? Nung mo kaos mo kung na may shower. Ha? Nag-uwan sa inyo? Shower? Shower lagi ka ng taligsik? Shower? Oo, naman ka ni bathtub. Unsa? Kabogero, may emosyong, nakapuyol ka pa yung ributan yung nagtaligsik sa inyo, sa init, bayot. Unsa to? Na ay bathtub? Uy, ayaw ng komedyahasyong. Laway na. May laway, anak nga tinuod mo na akong gisulti. Tanaw ba ka? Singan? Sikalagsigan ng mong mata na namin. Baby, si, sabon di. Kaya ito ko pa islain, sa mamhata ka di. Di, kadiot. Kanang, mahalon ra ba ni siyong para paputi magkunis panit? Pila mo na, 1,000? What? Tungso ni kaapot. Pagklarong ba? Unsa? 1,000. Oy, siyong, grabe na, sir ka manulti. Oy, naba ko sabon nga 1,000? Oo. Tungon mo ka mahal. Kadiot ka, ha? Nasubraan na ka kong hambog da. Pero tinuod man sad gud na may bathtub ang payag ni butasad. Unsa naman? Unsa na mo palit? Naas po siyang. Ha? Ngano? Unsa ba iyan toyo? Ay mo palit og sabon. Unsa? Unsa may mahalong sabon na to diha nang? May daghan. Pili lang. Unsa bahal? Kini mahal ban? Kini gusto ni. Kini lang nang. Asa ban siya ligo? Maon diha. Dako kay rong istoryahan nang. Ha? Ato kuno siya kaligo sa payag ni buta. Kay tuwa kuno dito'y bathtub. Oh, natural man ang unsa? Bathtub? Ginoo ko! Nagkasulti si Buta og sinungtildi. Og diha usab si Kiniti. Og mao kini ang ilang gipanagsultihan. Buta, gibasol mo ba ako ni inig imong sinultihan karon? Wa ko magbasol og tao, Tildi. Nagpasalamat gani ko nimo. Nga imo siyang giluwas niya itong gabi nga gilabay siya diha sa imong hagdanan. Niya itong gabi nga nagbunok ang makusog nga uwan. Kung pa mo siya punitan na ito higayuna, wa na. Patay na siya. Og dili ko na unta siya makita karon. Buta, sa tono sa imong sinultihan, murag nagpasabot ka nga. Siya, si Busyong, imong matuod nga anak. Pulos patapsig ang imong sinultihan kadi adto mahitugod ni Busyong. Apan karon, murag nagpaingon ka na gyud sa kabatuoran. Nagpasabot ka gyud nga unsa man sultihimi anak gyud nimong matuod si Busyong. Sultihimi Buta. Gitratar ko siya sama sa kabatuod nga anak. Ug nara ninyo kung saan niyo sa pagsabot. Basta pinangga ko siya. Kaya ba nagsama kaming duha o kinabuhi? Nagduhiraw kami sa kangit-ngit. Kaya pa na maikita ang mga gipagita nga amo mga mahal sa kinabuhi. Klaro ba akong pagpasabot ninyo? Hindi ba kong hisabtan, Tildi? Kiniti? Ako nakasabot kayo ko. Abot lang kanining ng Tildi. Hilog diha, Kiniti. Nganong di magkuno ko makasabot? Kaklaro atong sulti ha. Binisaya gud to. Mao ka na.
busa ni Higayuna. Sirhan ta na ang maong mga pangutana. Okay mo? Yan ako yung dapita. Layo miss amo. Pero, wa may mabadlong na ako. Bakante ka sa unahan. Tsaka ng mga bata din niya eh. Muraman og nagpablikag mga batang namuyo din niya. Kasi klase lang mga naong ko. Naisip ko nung tigdagway. Nasa naglakaw, maway purul. Bida. Pero tig yung pobrehas Pilipinas. Ano kang naingon malini? Hapit ang elections presidente. May talaga mga botante magkapili gid og tarong nga himuon nilang pamunuan sa Pilipinas. Dili kay pataka lag dawat sa kwarta kun dunay mohatag. Pagkapiskot. Hay siya napita, Bastian. Ha? Di apa siya sa dapit nga wa pa peligro magkagagahom. Gisundan ko siya. Usa may tuyo ng babayahan na nga nagpataka balaglakaw. Gusto rin tingaling umutan na taon ako magkagagahom. Sige. Sikiti yun. Ayaw pa tuwa sa layo nga delikado na. Oo, magkagagahom. Bye. Bye. Bida ni babayana. Klaro yun, hindi siya kontento siya ang pagkabutan karon. Nangitag siya sa matuod niya mga ginikanan. Karon pa mong kumakaanhin ni Napita. Sukad sa pagkamat mo na kubuot. Karon pa mong kumasunok mo. Saan ni Napita? Dili ka na magalahos dito, Bosyong. Bastian, ikaw ni? Ayaw og lahos dito. Kay delikado na. Ha? Nga noon sa nindapita diha? Dili na ka na atong dapit. Unsa? Naa na diha ang naghitag nga drugas. Teritoryo ka na ni Toryo Purgatorio. Ha? Kinsa man na siya? Mao ka na siya karon ang dakong pusher nga kontra ni Buta. Unsa kontra ni Buta? Oo, usa. Paglikay lang yun, ha? Paglikay sa kasamok. Tara, balik ta sa agi. Kuan, moderitso kuno ta, Bastian. Ayaw. Dili mayang musungasong ka dito. Dili musugot si Buta. Tara, balik ta sa agi. Tara. Tana. Naras Buta. Naglingkod sa tugkaran sa payag ni Nanay Tilde. Nagkupot siyang sista. Duulo na ko. Buta. Buta. Busyong? Mukanta ka? Duyugan ti ka? Ayaw isod ka ayo. Hindi ko ka ba kanta, yabag kayong tingog. Mangluwa gani, yabag mo kayo, kanta ba ka? Kuan lang ka na, doon ako ipangutanan mo. Ay, kanta una. Dili lang lagi ko, pamugusgod, mag-away mo tana. Unsa man ang imo ipangutana? Lingkod ko ha, tapat ha. Sige, lingkod. Pero kanta una. Di lagi ko, balik-balik ha. Anong di magkamukanta nga ni amay sista makaduyog ko bisag unsa imong kanta ako? Di lang, ikaw lang. Unsa man ang ipangutana nimo? Kaila ka ba ng Toryo Purgatorio? Wa ko makaila ng ngana. Kay alias ka na. Dili ka na mo'y tinuod niya ngan. Nganong nakapangutana ka man, ana? Gayod lang. Mao ko nun ni ang daho kay pusher dinis ato. Ang kontra kay nimo. Tinuod na? Oo. Tinuod ka na. Ang tanang pusher akong kaaway. Kay nasayad ko magkahatag silang kadaot sa tanang katauhan nga na biktima nga nabisyuha. Pita, no? Ayaw lang pag-adto dito. Pasag din lang ang mga pulis. Kami musanta di mga tawana. Ikaw din ka na lang.
Butabang ka pagpaninda diha sa dakong tindahan. May pagbutabang ka diha. Na, di ko diya Nada still di. Iya mo ka ng tindahan na. Dili na iya. Imo na. Sa kuy ako. Ako nang gihatag para nimo. Hindi mo ka mudawat. Na, diyan na itilde para malingaw sad siya. Tiguwang na gud na. Mayalan na niya. Kalingawan na niya. Paulit dito sa payag. Pag internet dito. Hindi ko kabawa ng internet Gusto kong tao na. Kantaw na. Di lagi ko. Sige, balik-balik kanta. Kung sabi siya, ikaw na kanta niya. Pag internet na dito, di ka mo kanta. Mama na uso ron. Magtuon ka rin, magkatuon ka. Naamatay internet. May eskwela ba ka? Aron makamao ka mo computer. Kinahanglan na ng eskwelahan? Oo, di man kang kamao. Nada eskwelahan sa dana? Naa. Kung man, magpa-enroll ka? Nanganam na Apo ko hilig ka na. Ay, kantaw na. Di lagi kong kanta. Sige, balik ka ng kanta. Unsam ni siya. Unsa may imong toyo? Unsa man imong gusto? Kanaging binugoy? Bata, ambot. Naglibog ko ni mo. Ano bang... Nganong imong anak man imong pagtatar na ko? Mura ko imong anak. Ha? Buta? Ngano? Dili na ka ang isultihan, anak. Nahibaw ka na. Ay, sige na lang, Laayaw yan kanta lagi. Di lagi ko. Sa si balik-balik din natin ko kanta. Gilaayan ka man. Lahi ning laaya. Pagkantahon mo na mo, samot kalaaya itong tingog. Niya may sista good, makaduyog man tagong sa imong ganto kantaw. Ay, kung ganahan ka kanta-kanta dahil imong, panguan mong gusto ikaw kong away na. Ikay kanta ba? Makaduyog man ko sa ikanta ni mo. Di lagi ko mo kanta, hanggaw ka mong kasultian, buta. Ay, nagpanuyo. Kalagutin mo balik mo ka. Pila na ba imong edad, ha? Ay. Kung manguyab ka, aron di ka laayan. Ikisama kong uyabon. Nga, may guwapa din Ayan daw. Uy, karon kisa ba ron? Bayo. Muna kong uyabon? Bukbuk ko yung kunawa ng pulisa mo iya. Ang pulis ron? Puta. Ang imong iro. Waiti, kalma. Ato ng higala. Hilom, Waiti, hilom. Wana, ni kalma na. Pag-istorya mo diha. Tepa, sama mong istoryahan, Istorya lang mo gubat. Gubat yun. Sakon. Gubat yun, uilain. Gubaton ko ng naong anak niya, mo iya. Kuha ni sista o, pagkanta-kanta mo diha. Hindi mo balik ka, mas kanta nga, di ko gunahan mo kanta lagi. Ikaw kalma lang, good. Siyong. Higala naman ta, di ba? Sibog diha, ayaw pagpaduol. Awa pa di ka mo duol. Hala pag-istorya mo diha. Record re. Buta, ay may biya, uy. Buta. Nganong di magkapabiya, record re. Pag-istorya mo. Siyong. Hilom dia. Pahawa pa ka. Kalma lang, God, Siyong. Doon na lang ko pangutanan ni mo. Sige, ang sama na. Pangutanan na yun. O pagkahuman, pahawa ha. Kining... Hay naman tong imong mga bodyguards nga may kulatan ako. Unsa? Ngano? Pakulata kag usab? Kuan ba? Kanang... nangutana lang ko. Wala din Ambot lang kung hain na. Si Buta may pangutan ay. Kaya man tong mga tao. Ha? Si Buta? Sigang ng mata ni mo, buong man ka. Lakaw. Pangutan ari do. Kuan kining... Nindutan ni mong tanawang nga nag-short kay. Sagpa ka? Paon di ka ron, may imo. Sikla ka ron. Nagkasukugod? Awa, Dewi! Saan ka mo nung mabanti yung ka? Abante? Wow, ni araman ko, nagbarog naman ko dire. Wisit. Manak ko pag adik-adik dito, may paning mo. Sige, bitaw ko pangita kung kinsay mga adik. Wala naman sa din Sunahan Dadaghan dito. Mga sakop ni Turyo Purgatorio. Unsa? Kinsayngan? Wa ka makaila. Nga magdawatan man mo tong anak niya. Siyong, wako kibawa na, wako kailangan na. Tagrahim na siya. Ambot lang. Kung yung pangutan-on, may makauban mi. Ay magpulisad ko. Lakaw dito, susiha dito. Siyong,
Unsa to ingan? Toryo, purgatorio. Saba day, wag kang kaila, sure ka? Syaro, pulis mga ka. Wag kang kaila ng iyangan? Wag yung kong kailangan. Karon pa ko kadungugan ng iyangan. Sige. Diya ka na, ha? Arin ko, Dre. Nakaw, oy. Pabuang-buang sa ning kanahan. Sige, sabihin pasiplat sa kong paa. Peh! Uy, buta. Yaman lagi ka. Haman Busyong. Nagsulti man tong si Eugene Police. Ha? Yung dapita ba? Ambot asa tong dapita, dili man ko makakita. Basta dito raw, dito dapita. Dili man dito kakakita, no? Tawa man ka. Ay, Busyong ay, nagpaingon din Hain man. Di ko makakita. Ay, Syong! Buta! Masuway ko duwa si mong internet, ha? Baka baka ako. Di lang mo kanta. Di lagi. Internet lang. Suway ko duwa sa internet. Buta. Unsa to? Internet? Ngano ka? Naunsa ka kinidi? Nibuong mo ka. Naabay internet niya sa payag ni Buta? Sige na, lakaw na Busyong. I-on lang ang aircon aron dili ka mainitan. Sige. Diyaw na mo, ha? Singan? So, Buta, tinuotog iyang gisulti. Internet ko, no? Og doon na pa air condition sa imong payag? Dugay rin na. Unsayngan? Aircon og internet? Ha? Kay bulungan. Ayaw kahibong. Gusto ka mo tanaw kay pakit-on ka. Kuan ka ng... Ayaw na lang, Butay. Sige, diya ka na. Musudo sa kustindahan. Nahibong siya. Kung gusto siya mo tanaw, dadong ko siya sa sud sa akong payag. Nagdildi. Ayun sa pa. Di apa ko'y gibuhat. Gi-arrange ko ng mga tinda nato. Nagkatag lang agi Ngano ba, oy, ngano? Kuan ba? Di jud ko, makatuo. Sa unsa ba? Ay, na bang payag ni Buta? Doon na di ay na internet. Ngano man daig na, nga, nakapag yung aircon. Simpulan. Unsa to? Internet og aircon? Ginaw ko! Nang! Ano ko yung panas ng TLD? Nang TLD! Magagagahom? Unsa ka na, Bastian? Pasaylo ang ani ako agi sa underground, ha? Kaya nagdali ko. Sagdi lang. Wa siya din Tuwa siya sa konkretong dapit ning payag. O sirado ka na diha. Kinsa? Si Busyong? Naa siya diha. Nag-internet. Nga naman ta? Milihok na sab ang gaway sa sindikato nga atong gikontra makagagahom. Giabtan sila og stocks gikan sa China. Murag ang atong buyer dito naana nila kay wa naman ta magkumpra nila og stocks. Nano niya? Sila na gibaligyan sa mga produkto nato o malipayan kay sila. O nagdugang pa sila daghang mga tao. Mao ba? Muna og kasagaran ini magagagahom ang mga tao nato kanhi ang atong mga pusher. Nibali na sila. Nibali nila magagagahom. Pasagdi lang. Kaya ngita og kwarta kini mga tawana. Pero agahon, illegal kining ilang gibuhat. Kaaway sila sa kagamhanan.
Oh, sayod taniya na. Busa, ila na ka ng diskarte kung madakpan sila. Ato silang magkatag sa langob o sa ubang mga dapit na hilan kayo makagagahom. O protektado sila sa mga dagkong tao sa syudad. Lakip na sa atong mayor. Nagsugod na silang operate. Oh, hagbayar halin kayo makagagahom. Dari lang nahurot ang ilang stocks. Ug nag-order na sab sila bag-o dito gihapon sa atong suki kaniadto. Mao ba? Gubata kini mga dapita, Bastian. Ug bahala nagkinsay mapagan. Basta kaaway lang. Dili ko iksabayan. Patya silang tanan. Oo, magkagagahom. Anaagi hapon ang atong striking force. Andam og tagana sila. Naghuwatan sila sa atong mando. Sige. Kunta ka sila. Magkagagahom. Karon dayon. Nang Tilde, naulian na ka nang? Uy! Kennedy. Ikaw ne? Ako tao ne. Kita may nag-istorya ganiya sa dayo na sa nimong kuyap. Ganong nakuyapan man ko. Unsa ba daig nahitabo? Ay, nakuyapan ka. Sa diyang sultihan ka nga ang payag ni Buta, dunay internet na apagyoy aircon. Oo. Pito-pito kung saan ang mga mata ni mo. Tingalin kuyapan na saan ka diha, ha? Di na ko kuyapan. Bebe, paparuga ko. Kupti ang akong kamot kay mubagod ko. Bantay ha. Tinggon nagtire. Uno. Dos. Ay! Oops! Ako. Ay, customer ka diyot ang ako ng atagan. Magsulti litag balik ron ka diyot, ha? Wanay magatubong sa ako nakaadunahan, Ilo na sab ko na kwartahan din hindapita. Imubalik niyan akong pagkaagawon ug an manakabos magluhod sa ako nakadato. Nyor, prokatoryo, nyor. Ke, onsa na, bodyguard? Na ang mayor, nyor. Makisulti ko ng telepono, mayor, nyor. Mayor, siya ka na nanawag, Oo, nyor. Si, ako na tubagon. Mutuo ka ka nang? Mutuo ka ka ha nga na-internet o aircon ang payag ni Buta? Muro kay bulungan, no? Naada ay electric di, ha? Hain man agi ang mga wire. Yun sa man pagkonektar ni ining maong mga wire. Ha? Nang tilti? Kahibulungan tuod. Pero ba o man ay ilang sulti? Hasta si Busyong, Kennedy. Nagsulti ni Ada. Ha? Kennedy? Hain man sila. Wa pa'y nagpakita nilang duha ni Buta og si Busyong? Wa pa nang. Naapa silang duha niya sa ilang payag. Tuktuka ko nung ilang payag. Makita man natong unsay sod. Ha? Uy, magsusigyutan ang tilti. Oo. Kay gusto tang masayod sa kamatuoran. Ikaw lang ka, oy, bahala ka, ikaw lang. Halit sugas, ako gyud. Ang inahan man kang Busyong. Ayaw kong sultihin ni Ada. Kay nabugto na ang akong pagkaidahan niya. Di na ko niya idahan, oy. Nagbuwag na me. Mura sa dahin mong trato. Doon na mo'y call off. O sana call duwar. O sana, oy. Di lang ko, oy. Sige, kung di ka, ako'y magsusi. Ha? Oo, sao, di ba? Ay, musod ko sa ilang payag.
Unsa? Oh, musod ko. Og tan-awon ko, unsa ka tinuod kini ilang gipang hambog diha. Fire! Asen vergüenza! Giambusan ang truck na gikargahan sa atong stocks. Inahuruto kang matayan na atong manatao. Hasta na atong stocks na sunog, Huwag napunit, bisag jutay na lang. Oo, mauna, Nyor. Mayo kayong pagkapwisto nila, Nyor. Hannibal, kien ang nagbuhat nila, Mga otoridad ba? Naadol man kita'y kapit sa mga dagko na tao, por kinawa ka mo sulti, Kuhan, Nyor, gato, mga tao to ni makagagahom. Makagagahom? Animal de puta! Minga human ng ilang payag. Naka sila diha. Wa man sad manggawas. Unsa kay pot pasapot ni ini, no? Busyong, ikaw ni. Kennedy, kung dahil na, nag-usam ka diha. Niid ka? Oy, may labay lang ko siyong. Si Butana, Di aman. Ang mauba, unya ka ng... Nagkakataon ka na saan paggamit sa internet. Ay, uy. Sa'yo naman di ay. Games pa akong gidawaan. Games? Gubat ko. Kalingaw lagi kayo. Ulo, tinood ka siyong. Saan gusto ka mo tanaw? Dali, sudri. Ay, imo ko pa sudlon diha siyong. Oo. Wala ka mo kas internet. Dali, sudri. Dali. Hoy, Kennedy! Bitawag ko ng telde, ay. Di ay customer, oy! Di ay mo palit! Dali, dire! Siyong, unya na lang, mubalik lang ko, ha? Oh. Mahinang hagin ni siya ni kakita niya sud sa payag ni Buta. Kaging kang kinidiha ka. Nagtilti sa doy. Muso noon ta ko. Kay butan ako silang internet. Tawag sa ka. Dai customer, ati manana. Kay ikaw may nahibaw ka ng napita ang stock nga ilang paliton. O sa inyo ay! Nasabukan! Magagagahong nahuman ang among gibuhaton. O wa madayon sa pagdawat nila ang stocks nga ilang gipalit o gi-order sa China. Nahurot na mo silang patay. Gisunog pa na mo ang van na nag-deliver ni ini. Maayo niyang gibuhat, Bastian. Patangig bono sa mga tao. Apori sila o mga palipay. Oo, magagagahong. Si Busyong, niya pa? Tuwa na, migwa. Nga naman unta. Kuan, magkagagahom. Ano na kay balita di mo? Abot malipay ka ba ni ini? O malisang bahino? Nga unsa? Nakuha na nako ang matuon nga nining Toryo Purgatorio. O kabot, nakaila ka ba ni ini? Unsa iyang matuod nga ngan? Ang matuod niyang ngan, mao si Solotorio Visconti. Unsa? Solotorio Visconti? Ang nga gato na Sairan, nipauli si Busyong sa ilang payag ni Tilde, o dito, gipanguha niya ang iyang mga butang, mga sinina ug uban pa, ug liabtan siya ni Tilde, ug nagsugo dayon ang away sa duruha. Mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sigilanon. Busyong ang dispatcher. Tada, kuyog ta. Adto tas inyong payag. Aw sa payag ni Buta. Tadaw,
Mao tag tinuod ba ng imong giingon nga naamoy aircon og internet? Tadadayon, kuyog ta! Ano magkuyog mo ta? Sunod ako. Ay pagkitapad ako kay matakda ko sa imong katiguang. Kahilas, bayas piste. Inig abot ti mo sa kong edad. Mas tiguang paunya kang tanaw na ako. Ha, may pa kong tiguang na. Kay sexy pa. Sexy? Ikaw radyo kay kupahan mo. Dagway ni mo ay marag sitsay. Kinsa ba na? Karaan ni mo kakaila. Inahang dolphy ko sa salidang buhay artista. Ikaw mo ikaraan. Kaya nakakita ka pa ada. Mga patay naman intaw ng mga artista ha. Ang akong tanaw, sila mas Piolo Pascual. Ay, kay hambugira og dili ako oy. Sige na dayon. Lakaw og oda kay musunod ra ang tiguang nimo. Oy, nang, asa ka, oy! Sukliyo na rin sa kalibo. Kinain ni palit. Pahawa diya kinide. Ay pagsamog. Uy, maloy taong ka nang, oy, naghuwat ang ni palit. Oh, sukliyo na ni. O sa kalibo ni. Kasamok ba ya ini ay? Pila man 450 ang tanan. Sukliyo na og 650. Gusto ba? 550 di ay. Oy. Unsa ba nang imong matik-matik diha? Bebe. Suklian ko una ni. Contaré la historia de una famosa persona. Todos la conocen con el apodo de Chona. Su marido dice ya no sé. Naunsa ka man? Da, still day. Ako bang nanay ba? Higit siya mo tuo. Manakay aircon ug internet niya sa mong payag. Glagot ko. Ako pakiton. Oh, Busyong, ay na ko nagdaginuta. Kung dili siya matuo, di ayaw ipugos. Di makalagkot ko tayo. Gingin na ko ang bukira ko. Busyong, kung di mo nang pakalitan si nanay ni mo, makuya o makuya para siya. Delikado pag madayon. Unya kung si bakog mamatay. Magilty ka sab, dili ba? Asag di lang kung di siya matuo. Total ka ng atong mga gamit diha. Dili man na para nila. Para imo man na. Daan kalagkot mo kayo. Kalagkot kayo. Tuwa siya. Misuod na sa payag. Halin kayo mga kutsara og tinidor nang hasta mga plato. Ay pista mo guspikas barangay sa Pardo ba? Sa Pista de Espardo. Oh, namalit silang mga gamit. Oh, maayo hidoon. Sige kinidi, mula ka una ko. Asa man ka? Arion ako sa busyong. Tanaon ko rin iyang gipanghambog. Uy, ayaw nang, oy, ayaw. Ang anong ayaw man? May nagmaklaro? Ay, si Buta, ay, nagpaingon din Nay, nagwarawara siyang sungkod. Oo, tooda. Muari tingali na sa tindahan. Sugata kinidi. Nang. Palingkura diha. Dire. Dire, Buta, dire. Hinay lang. Dire. Dire lingkod, no. Ay mo nang lingkuranan. Diha. Salamat. Buta. Oy, kisaron. Ako in town, ni Buta, si Tilde. Ikaw deron, oy, Tilde. Ang babaeng himalikas. Tilde ni. Naku mag-itik ba? Unsa? Itik ba, Oroy? Nang Tilde ni. Ay, wala gidi ay, si Tilde man din ni. Kumusta man inyong tindahan? Nahalinan mo? Ubay-ubay na Buta. Matag adlaw, nag-uminto ang halin. Wa pa manggod ni mailhe, maunang inanay pa. Maayo. Kining Buta. Magutan ako ba? Unsa man ka na, Tilde? Kana bag imong koan. Unsa man na siya ni mo, oy? Kanang imong anak-anak ba, si Busyong? Kay, nga naman si Busyong? Kahambugira, anak niya, oy. Nanabi nga doon ako na mo'y internet. Og di aircon pa kuno ng imong payag. Kinsa ba'y mo to o anak? Hanggaw yung papayhana. Ikaw, Tilde, mo tuo ka?
sa akong kahimtang karon. Makapatukod ka ako ingon ana. Aber, hunahuna ako no, tanawa. Magkapataod ka ako ini? Buta, wa man ko mo paubos ni mo. Sayod man kog unsa kakadato. Kay kinilang tindahan nga imong gihatag. Ebidensya kini nga kwartahan ka. Pero unsa? Kana bang imong payag? Di ko pa katuo nga naay internet ug aircon. Kaya wa magaling na konektari og suga sa beko. Doon na ba mo electric? Dili ka na ang ipangutan na, Tilly. Ang ato ng tutukan og maayo nga si Bosyong, dili man tigong mamakak. Musulti siya sa tinuod, og dili maot ka ng bata. Busa, tuhuan na to. Og ayaw mo saba ni Ana. Sikreto na sa akong payag. Buta. Da, kabati ka ng tilde. Animal! Papa, gano'n na suko ka man sabi. Kini na umbre. Kay kahit matuod na nga ni animal. Kinsa? Si makagagahong. Unsa? Kiyan ba matuod niya na nga, gusto kong masayran kung kinsa kini siya. Ipasusi ka na sa mga tao, Papa. Ipasung ko ang iya na farm. Papa! Gubatong silang tanan, Ipamatyon. Huwag usa na bilan o kinabuhi. Gusto ko silang tanan na patyon. Papa Solotorio? Nesesita na magdugang ko og mga tao mana armas para isakbang ko sa iya na puwersa. Kubaton ko ang mauna dapit. Pinta ni Stildi. Di gid mo tuo. Makakon bago ko. Nungka. Sit. Ang parador sa payag ni Buta, milihok. Misibog. Layo gisibukan. Ano man ako? Wait. Ugisiran niya balik. Bosyong. Ano ka sa payag? Huwag ka masuod dito sa konkretong dapit. Uy, Bosyong. Uy. Nasa man ka? Buka mo na imong bapa. Ngaro ka? Diin ka agi, Bastian. Diha sa underground. Sa sikretong agianan. Ha? Mauda na diha ang sikretong agianan? Oh. Mauda na nga usahay. Muli-li mi din hiway tao kay anak day mo manago diha. Wa ka pa masayon ni Bosyong. Wa pa gyud karon pa. Hignaw niya si Buta. Sa Bastian? Diha, sa underground. Unsa may su diha, Bastian? Ana diha ang dakong armory. Opisina o dagkong grahian. Ana diha ang tanang sakyanan ni Buta. Ha? O ganay karsada diha ngadto ka mo guwa sa highway o sa pier bahino. Unsa? Yun na. Hayad ba sa Buta? Nada sa konkretong dapit. Akong tawgon? Ayaw na lang. Ako ra. Sige, diha ka na. May abli ng konkretong dapit. Ug to na si Bastian. Misuna. To na. Misra nagbalik ang elevator. To na si Bastian sa konkretong dapit. Kada kong tanghaga ining payag ni Buta. Mao dito ka ni adtong mangli Emergency Kennedy. Ang
Ang sawag sa payak ug kanang aparador ang among makita ug way tao. Kaya adto day sila managos underground. Nya, makurat lang mi. Madunay mo ablis payak ug muguwa ang tao. O di ay. Kanang aparador dako naggamit. Naadya ang putahan paingon sa underground. Usay balita, Bastian? Sigun sa akong hiseran makakakahom, nga nagdugang o mga tao si Solotorio Visconde, o giman, daghang mga armas. Mao ba? Mao ka na. O dihara nila pamalita sa mga sundao. Palusot makagagahom. Nagsalig sila. Kay doon na sila kontak sa suhod sa militar. Magagagahom. Doon na siya tumong sa pagpundo niya og mga armas. O ginguman, mga tao. Ha? Unsa? Tungod kay aduna siya gubaton. Gubaton? Ang unsa? Nagduda ko nga ang farm ang iyang tumong. Unsa? Mao ka na magagagaw. Busa, mangandam kita. Puniog na ka mga sakop o mga armas ang nadestino sa farm, Bastian. Oo, magagahom. Buhata kini, karon dayo. Nabi na. Yun na ay hagdanan. Dako nga hagdanan. Panao ko. Akong tanawang ko ng si Surya. Panao ko. Uy. Saan eh? Kadakang armas din eh. Mauni ang giingon nilang armory sa mga armas. Kasi lang. Ginoo ko. Unsa na marag laboratorio. Masod ko. Unsa ning niya sa sud ni ining karapon? Murag mga kalimutaw. Mga mata sa tao. Kipreserba ka na. Anong tuloy mga mata sa tao din eh? Kasi puti pa sa puti ni. Kadako ining napita. Mupadayin ko sa unahan. Magsusi ko. Sige, Bastian. Ikaw na. O ganun lang agi sa underground. Aron ka madali. Oo, magkagagawang. Sige, arin ako. Misiyaw na siya mahayong. Kinalaal ko daan ko yung mga kalihukan. Magandam ko. Unsa kining dapita? Mga sakyanan. Kasi lang matang sa sakyanan. May mga auto ug mga van. Mga bag-o kining klasiya sa mga sakyanan. Kakinsam ka ni. Kang buta ka na, Busyong. Oh, Bastian. Ikaw? Ano bang misuod ka madinhi nga wa magpahibaw, ha? Pasaylo ako, Bastian. Nanguryoso lang ko. Bueno, niya ka naman yun. Isulti ko nimang tanan. Kining modernong sakyanan nga imo nakita karon dinhi. Kang buta kini. O kining kasada nga imo nakita kana paingon kana sa pantalan. Ug ang usa niya na misimang ka sa highway mo kanay agianan nining maong mga sakyanan. Underground kini, Bastian. Kano sa lang kini na-construct? Dugay na. Sukad sa pagkadato ni buta, iya dahin kini gipabuhat. Ug sekreto kini. Wa kini mahibaw sa atong
kagamanan. Sa ato pa, illegal ni? Maingutan niya ng punga. Pero, wa niya kini gamita sa pinawang. Sa tinarong niya kining gigamit. Opa? Mauna, uga niya din ang tanan. Niya dinhi ang Pilota Court. Unsa? O ingon man, tennis court. Doon na siya dinhi. Gym para magtuon og judo o ingon man karate. Ana niya. Bastian? Oh, nanawag si magkagagahom. Nga nung magkagagahom? Naa si Busyong diha. Adia agaw na. Ako na lang siyang gisultihan sa tanang sekreto ni mo diri sa underground. Pabalikan sa diri sa payag. Kay maghuwat ko. Oo, magkagagahom. Busyong, nagkadungog ka? Pabalikon ka dito sa taas. Sige, tana. Nasuko siya? Medyo, pero pinangga ka niya. Mawag tanda ang iyong kasuko kung ugaling ado naman. Sige, tana. Tana. Buta. Ni ako. Pasaylo ang may adto ko sa underground. Nakita na ko ang tanan. Lakip na ang grahian ni mo sa mga sakyanan. Karon nga, nasayod ka na ni. Ayaw kinig isaba sa uban. Ato na kini. Okay? Okay, buta. Wa ka masuko. Nga nung masuko man ko, nga ako ginunta kining ipakita kanimo kining tanan. Nya, may ato man ko dito nga wa ko manangit mo. Nga wa ko magpahibaw ni mo. Kalimti ka na. Total buutan ka. Sayod ko niya na, Busyong. Tarong ka. Busa. Ayaw lang kinigunaw na. Lagaw na. Pagduwa na dito. Ha? Computer. Dili ka gusto? Unya na eh. Nalipong pa ko. Wa pa maanad akong mga mata sa siging tutok sa screen sa television. Maanad ka madugay. Lalagaw na. Ayaw pangitaw ga-away ha. Ha? Huwag dili ka bulakaw, huwag lapas din sa atong boundary. Okay? Oo, buta. Oo. Nanas Busyong, nananaog ng kispayag ni Buta. Ang hambugera, abaya. Nanaog nga nag-short lang ay. Dato kay porma. Pero ang gipuyan, payag. Mas gubaon pas akong payag. Dini ka lang ha. Ako doolon si Busyong. Wa may mamalitron. Tawga lang ko kondo na. Ha? Si City lang ko nang ha. Ang hambugera. Pura! Jong! Nung na still di? Hait magagtanan-awan ako? Dawan ay kasuoy. Kuan ba? Ano mas ang kontra kaayo mo nga imo man na isang nanay? Nanay na sin ako kanadto pero karon di na. Sama siya, oy? Patay na. Tatay na. Ang sumakoy. Arte ng tiguang nga eh. Paikit-ikit, paibog di buta. Unsa man ka, oy? Muro magkagbatang kamay. Pasagdi lang ko nas nanay ni Mugot. Maglagot, magutagod. Suya ka lang. Be! Kadungog man. Nagit lang, Kennedy. Uy! Si Sir, ikaw di ay ni Sir? Papalitan ko sigarilyo, be. Usa ka, ha? Unsa man sigarilyo, ha? Kanang po alang. Ay sa kadyot, ha? Uwa. Saan ka? Tautan-om ka. Sigaw ang pasigpat sa kumpa, awa kay paas inyo. Pangayanan ni mo na imong short yung, uy. Babae ka na yung tanaw na na. Hilo mo'y.
ang iro ni buta. Di pagkot. Masuk ka lang tanaw ni mo diya. Siyong, dipinsay ko, Siyong. Tago din sa kulit ko. Siyong. Awa ba? Siyong. Ay, paghikap, pisti. Sorry. Dito ka! Dito ka! Dari mo sigarilyo, sir, Di, uy, hain man to siya. Kinsa ba? Si Sir God, narang yang sigarilyo. Tuan na, mlayas na. Unya, ang yang sigarilyo ni araman ni. Ibilin lang. Dato ka to diskarte na tong dito manabako. Ha? Nakakita mo kang nanigarilyo na siya, ngawa man. Iya ra to. Aron lang gid baka duol din ni. Siyong, anak ni mo diha makita. Ngati unay ang iyang paghigugman ni mo. Hilom kinidihap. Paka na naon ni mo ron. Nawan ako na siya, Muso ko na noon ka nga, sultihan ka. Hilom lagi! Sig tabi niya, boy, hinungdan ang tabi mo. Magunsa man daay ko. Dila ko ni mo pasultihon. Musayaw ka? Mas maayo pa, mas may pa. Uy, musayaw ko guay hinungdan. Kalain, by God. Ay, susukan. Siyong, mga pil ka tag-miss-miss. Sa? Isa may mo apil? Ikaw, God! Na, buang nung tayang ko. Ay, nga itong paapilon mo ko ni mo, ay, yabag ka. Sige, Siyong. Sigurado Siyong daog ka. Nay, hapit naman magpistas, Pardo. Di ko, ikaw lang. Som ka, apil ko ni mo, Uy, abi ni mo, pagkagwapa, ba ni mo, Siyong, uy. Na, ambot lang. Wani, silang tanan. Matay pa. Uy, Kennedy, ikaw ba? Kung nasudra nagbakukang ng utok ni mo ay kung pinuangi. Kung gusto kang mabuang, ikaw na diha. Ay, ang ako ba nga? Hilam lagi sa baa, ay! Saan ka magbuot pa ka ako? Di ko apil! Hoy, naunsaman mo! Saba ba ninyo? Nano mo diha? Siya ay! Si papilay ka na ay! Kay siksi na! Unsa ka diha? Apil kag mismis? Atos pardo ay! Madaka pa! Buang ka? Suntukon ta doon ka, boy imo! Masuko manoong katildi nga ngayan ka man ka ha! Hain man tos buta. Kinede, ipahipos sa ning buang dere. Wa na ilaing na suot sa utok. Bugal-bugal man ang imuha. Bugal-bugal din ang muingon kong apil. Di pa ka anak nga. Muingon ang announcer nga Miss Tildy Polancos, candidate number 0. Diba? Ang ngayon eh. Pahawa. Ay! Sakit! Ola! Ang kasakit! Agay! Sama ka! Mamunal man! Sad mo! Nagubot naman sad mo! Nakalalam ko surti oh. Na, parisun kayo mo, tarawa oh. Parisun kayo mo. Pausay parison. Nay, kinag imong anak-anak pa. Nahanggaw naman tigalin eh. Sukad nga na anak kinipuyo sa imong payag. Naliso na ang utok. Ipasode sa ikupatit. Uy nga naman eh. Busyo, masa may nahit na ko? Uy. Uy, hala. Nay auto miyo nung ay sunahan. Kanindot autuhaw? Uy! Musyong! Balik sa bayan! Tago! Tago, Musyong! Musyong! Musyong, hain ka! Hindi alam ko puta! Dinig ka lang. Ayaw pagwa. O diba? Dito ka sa konkretong dapit. Tago dito! Unsa na nagita buwa puta? Nagkupat ba to? Huwag tayo labot yan to. Kanit, manawag ko sa kong cellphone. Ako sa manita po. Manirado talita. Serhe, Kennedy. Napangi ko ay bayot. Sige. Kunti na ba gaita? Magdali. Dali. Manirado na. Nanay, mga polis ka nang abot. Tuara, nihunong dapit sa nagpinusilay. Ay, dali lagi. Manirado na yun na. Lagi. Masyan, kung sa katubutong na itabo din doon sa among nemutan. Ang ato to mga sakop ang nagrapido niya to magkagagahom. Nga naman? Mga poser kato'y sakay sa auto. Sakop sila ni Solotorio Visconti. Unya, ang ato mga sakop. Ato ang nanago na. Wa na'y angin nga kabalakan magkagagahom. Bayo. Bueno, pundo lang diya siya mong namutangan. Oo, magkagagahom.
Sige, bye. Bye. Mga sakot ay kato ni Lotorio Visconti. Kung ganun mianhin sila. Doon na kayo nakahatag nilang informasyon. Manian ko din eh. Buta? Oh, Busyong. Balik. Balik dito sa konkreto nga dapit. Adol ka dito. Adol ka mag-istorya dito. Oo, Buta. Namingaw naman na. Ha? Tanawa ko ro di as bintana, be. Lantawa sa gawas. Oo, Hala! Yang! Oh, ngano? Mga pulis ka nagpaingon din sa tindahan. Unsa? Oh, murag investigar ron tagalitaan inang. Unsa? May distansya og 50 meters kining inyong gilayon. Og tindahan kining dapita din eh. Mga na lang ko, ha? Unsa man na, sir? Nakakita ba mo sa pinusilay nga nahitabo? Ay, wa, sir. Kaya din hiraman mi sa sud sa tindahan. Kinay mong kauban, saman? Utrasap ko. Wa ka kita, sir. Kaya di may mga customer po nga ako ang diatiman. Ay mo ba kuha ano kanyang mga pangan? Unsa? Kinsa mo itong mga tawhana, Buta? Katong gipusil o ang namusil. Kaila ka ba? Unsay sulti ni Bastian sa inyong panagsulti ka ganina? Kato mga tao sakay sa mga auto nga girapido. Mga pusher kato mga tawhana. Unsa? Ang namusil? Kinsa man mga otoridad ba? Ang akong mga tao. Unsa? Sila ba si Bastian? Usa na si Bastian na ini. Unsa? Angay ka magbantay. Kaya namilig doon taning dapita. Murag ilan ang natultulan kining atong nahimutangan. Buta, ikaw rin kontra ng mga tawhanan dili pa. Wa milapot mga sibilyan mi. Dako kagkalabutan ni Busyong. Unsa? Ngano? Unsay sa ako ni mga tawhana, ha, Buta? Unsa? Nasairan ka nakigbato ka sa mga adik. Busa, target ka sa liquidation. Unsa? Busa karon nagasabot ka na. Nga dili ka ang mulakaw bisag asang napita. Kaya namiligro ang imong kinabuhi. Busyong, nagkasabot ka ba? Wala di ang auto nang, oy. Ikuha na yun. Pila man kay sakay sa maong auto. Ambot lang. May ngadlaw. Oy. Imbestiga ko na sa tani. Dili ko mangimbestigar, oy. Niya, suro lang ko. Maayo. Noon. Si Busyong yan, he? Oy. Naspayag ni Buta. Nagloblob. Ha? Nganong naglublob man? Oh, gitaguan ni Buta. Hadlok nga mapusilan. Unsa? Kaya nga naman si Busyong. Usa siya sa mga targetonon, ini mga tawana? Ayaw sabi. Kaya Buta ay. May guwa na spayag dahil sa iyang kuyog sa iyang iro. Ay? Naano sa iyang iro? Kang maputi. Isabay nakita ni mo nga may paghutot ka. Sultihi ko. Buta. Sulti. Buta, ako ni si Eugene. Palihog, pugni ng imong iro. Kaya pastilan, mapaakan ta na. Ikaw din na, Sarge? Oo. Kang maputi, kalma. Pulis na, pulis. Hain man mo dapit. Dira. Dire Buta. Dire, oo. Dalaling ko dire. Dire. Ay, salamat. Kisa man yung niyas, kauban ni mo din si Kinidina, ang presidenteng nabayot. Ako tao ni Buta. Kuan kining Buta. Mangutan ako nimo. Unsa man na, sir? Si Busyong. Nasa mong payag?
Oo, nga naman mamisita ka. Kuan ka nang... Nangutan na lang ko, buta. Mamisita ka ng nabuang na nga tao. Oy, niyaday mo na ikaw ba din eh? Si Tilde na, ang babaeng himalikas. Oy, Tilde, ayaw pagsulti ng ana. Malaka dahi. Tinuod bitaw na. Nabuang na ba na siya? Sukad nga nakapuyo sa imong payag. Nga, tiaw mo ka ng hambog nga naay aircon ng imong payag. Makatuo ka kana, Sarge. Ba ikaw ko, no? May aircon ng payaga. Balikas sa naroon. Basin. Tuod ka. Balikas na ron. O di, naapagin ko no internet. Tuo ka. Uy, siguro. Hanggaw sa di ay ka. Sugod na. Ayaw nga hanggaw ang pulis. Uy, dakpon ka. Sorry, Sadya. Makamao sa dahing mo sorry ka, Tilde. Ikaw ba nga nung kuntam kay Busyong? Nga imo maunta ning anak? Sa kompetensya ni mo? Dili, buta. Oy, kuan lang. Gilasan lang ba kuan ang bata, Nausab naman ko. Ayaw pamalikas, ha? Tilde, ayaw hukmi ang tao nga nakita ni mo nagbarug pa. Kaya siguro, tinuod bang yung gisulti? Buta. Ayaw na lang ko, bida. Bida. Nikatawa man ka. Kunta giday mo. Mayor giday gipalayo na ko si Busyong ni mo. Buta. Sa tono sa imong sinultihan, murag doon na kay dakong labot sa kinabuhi ni Busyong. Unsa ba'y buot ipasabot ni Ine, ha? Buta? Usa! Si Busyong, may siya di! Ano mo ka? Busyong! Busyong! Si Buta! Si Buta! Natumba si Buta! Bangon, Buta! Si Busyong! Si Busyong! Bangon! Dili! Busyong! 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 Busyong, hain ka! Buta! Kakadit ka dito! Ako ko ang tubig! Ay, matubig di mo nilipot Naaradas Bangira! Naipiksil niya! Magkuha lang! Ansa naman? Okay na ka? Ano bang ka, oy? Nervous sa rin to yun, Jen. Tuwas may tindahan. Nagsulti og sinanay ni mo. Naunsa man ka, Busyong? Nga kalit kang masyakit? Nakita ko siya. Nakita mo? Siya? Kinsa? Si Solotorio Visconti. Uy! Ang sakit! Kinsa man na siya, ha? Solotorio... Kinsa siya, Busyong? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa pagpawang sumpay ning Sugilanon. Busyong ang Bispaser. Sugilanon nga sinuwat ug ubos sa direksyon ni John Bacalzo. Music, Randy Padayaw Suson. Recording editor, Alden Brian Verula. Soundman, Ricky Garing. Dalit ka na to sa RMN Drama. Umuto mga kalusiners, ang part 3 sa Busyong ang Dispatcher, no? Sulit kay taas yun, no? Atong na-upload karon, no? Abot yun tulong oras siya araw. So ato lang gitaas ni para bawi-bawi yun pa sa kahapon nga wata ka-upload nun dya. Samtang magkuan po kung kalinga pa po kung kuan mga kalusiners, mag-edit sa drama nga pobreng milyonaryo, no? Ug sa iyang po kung ang kalagmod para sa polis sa Rakisa. Unang usahay dita ka-upload na adlaw nga dita ka-upload, no, kay nabisi ko sa pag-arrange na pod sa mga drama nga atong isunod, no. Okay. O balik ko na ko shout out ni Ma'am Life Journey, Ma'am Gisole, Ma'am Grace Blanca Flor, Angie Divina Gracia, ni Super Pop Girls, ni Ma'am Bill, no, si Chelsea Kadayuna, si
then katauban nabasa naman ako no, di na lang napilon kay nabasa naman yung comment no. Sinistayap dai nga kanunay siya ning naminaw no, pero di na lang nato pang commenton kay driver ba ni sila no, mga OFW ba sinistayap ungol Toledo vlog no. Driver na nga mga OFW, so ay lang dyan mo comment samtang ga drive kay delikado gyud no. Eyes on the road, amping ug ampo gyud, okay? Og dili taman mga listeners kay perting yung taas sa akong vlog rong mo pinakataas nga vlog ba. Nya taas bitag drama no. Manang dinhi taman mga listeners, thank you so much for watching ug God bless atong tanan.